Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 6:42. Ug ang pizza karon mga ka-listeners, April 8. April 8 na ron mga ka-listeners, no? Mag-upload ta karon sa part 1 sa Kinsay Akong Pilion. Ako lang na ibalik mga ka-listeners, no? Kay o pa ko'y mangita pa kong drama. Kanang laing drama, no? Yes. Taghuwat lang ni kay wala pa tay drama nga na-arrange pag sugod. Mangita pa mga ka-listeners, no? Para sa puli itong Chikumalo. Nya. Kining drama ha. Ako lang ibalik. Tagtaon naman ni siya. Wala na i-upload kay katong uban, wala pa man makapaminaw, no? Nya. Shout out ng tagamay mga ka-listeners. Shout out ni Kuan. Tingano si nalimot na nung ko. Si Annalyn Samson, no? Nga kanong nag-comment. Si Kipe Garcia, no? Si Badiday. Shout out, no? Si Aisa Alcosaibi. Si Jocelyn Infante. Si Annalyn Buatis. Si Kuan. Si Trini Wong TV. Si Rinaldo Ristificar. Shout out. Si Puan Prince. Shout out. O si Tingan Angie Mantila Tingan, no? Si Ma'am Isim, no? Shout out, no? Shout out sa ni Kuan. Na mo kabantay ni uban nag-comment pero atong gipong i-shout out ni kay basing busy lang, no? Silang Ma'am Mirian Rostria, si Ma'am Cecil Ruben, si Ma'am Bill, no? Na mo kabantay Ma'am Bill nga nag-comment. Si Ma'am Life Journey, shout out. Si Ma'am Jisuli, one day pong Ma'am Jisuli nga nag-comment, no? Shout out na kay basin pa dahil naminaw gyapon. Busy lang, no? Si Kuya sa Dinamitan, kanunay ni si Kuya sa Dinamitan, no? O si Kuan Rico Rini Gadularuya. Si imot na ko sa uban. Kana sa lang mga ka-listeners kay nakalimot. Dito tas una tong intro vlog, no? Paminawan niyo ang part 1 sa Kinsay Akong Pilion. Boy, iko! Paminawa ko! Oo! Nakatagamtang kong kaharuhay uban nimo. Pero gibastlan mo kinig kasakit nga murag imo kong gitambog sa impyerno. Mubiya na bidini. Magpabilin ka! Aron mo ko'y mo at mana mo! Kanang buang mong inahan, mao'y isod sa mental hospital! Ikaw may isod ako sa mental hospital! Ikaw may nakaingon nga nung nagubang ako kinabuhi! Hala! Grabe! Ibuno ko! Buang di ay ko. Dili ka buang, ma. Dili usa ka buang ang inahan nga mihatag og kinabuhi sa iyang anak. Imo kong biyaan. Dili ko makatugot nga maparehas ni mong akong anak nga nagdako nga way amahan ug magsaud sa tumang kalisod. Kinahanglan kang mupili. Dagko na tang nakita samtang si mama way ko kahadlok nga mihimugso na ako bisag wa ang akong amahan. Imo kong papilion? Kinsay akong pilion? Pinuod. Mahal ko ang akong inahan. Pero mahal ko sa mga akong anak. Dili ko makatugot nga maparihas yan ako nga nagdako sa kawadon. Unsaon ko pagpasalamat ang mga binuhat
nga dakong bahin sa akong kinabuhi. Kinsay akong pilion. Nung kita napasasalamatan Kinsay akong pilion. Pangutana sa usa ka binuhat nga nabilanggo sa makabuang pagpati. Kinsay akong pilion. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner, Jeffrey Gabonada. Soundman, Ricky Garez. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Laing dalit ka nato sa RMN. Gram. Kinsay akong pilion. Pangutana sa usa ka binuhat nga nahigot sa duha ka pagbata. Sa pagkaanak ug pagkainahan. Karon inyong matuhog ang kahulugan sa atong uluhan, sunda kanunay ang matag-anib ning maong sugilanon. Nataw si Dulcie sa miserable nga kahimtang. Way amahan nga namatan, ug ang inahan pagyud niya simulay nga may diferensya sa panghuna-una. Nagdako siya sama sa usa ka manok, nga kung dili makakaka, dili makatuka. Magsugod ang atong sugilanon, nga humana sa high school sa 12. Niya ang unang yugto ng upang sugilanon. Kinsay akong piliin. Ako, Libe! Ay, nang. Imo ko nang gilab ni ang pan nga akong gikaon. Ganahan ko. Uy, nang may laway naman anak ko. May noon. Oh, kinilay mo. Ang di ko. Kinilagi imo kay bag-o ni. Ayaw nang imong gigunitan kay ako nang gikanan. Iya pagbuot. Nga naman, Day. Kasi imong sangkit og tay, Dulce. Ikaw, good. Na, di ahak na. Oh, unsaon ka man di kas pagtaho di ay? Kagamay ra na kog pagkamaguwang nimo. Unya imo na kong sangpito og tatay. Ay, di mo sabta maminyo ana dayo eh. Ikaw naman, good, ang akong namatan nga mo ay nag-atiman namon ni Mama, good. Busa natural lang tingali nga mo tahod ko nimo. Unya, tatay gyud. Di mahimong tiyo o tito lang imo itahod nako. Tatay gyud. Nga nasuko mang katay. Ibang na. Gwapo tatay, ah. Ay, dinhin mo eh. Nawala kong gana ninyo ka og panda. Inyo na ng pano? Kadiyot lang, good. Sige. Magtiyo na lang ko nimo. Huwag ka na ba? Ato na ko. Akong dadon ng tanang pan. Sige nang. Nga naman di ito, tiyo. Ako lang kung siyang ibadlong day, nga dili kuhaon ang pan nga akong gikaon. May laway naman to nako. Ikaw na lang mahibaw mo pasensya ni Mama, tiyo, ha? Hindi man ko gustong makaon siya atong panday. Kay may laway naman to nako. Wa makasabot si Mama, anak, tiyo. Mausa lagi day. Pero, bilib lang gyud ko nimo. Nga naman? Bisag, nagkamuritsing ka. Nakahumagit taong ka grade 10. Ikaw man sa'y mitabang na ako, tiyo. Aron maka-eskwela ko sa public school. Huwag ko tuition fee. Pero, anha lang sa lagi ko patya sa mga projects lagi. Mula gini akong giingon nimo nga, nagkamuritsing ka. Idigmata nimo, mangita pa kagpamahaw pa rin yung duha ni mama nimo. Magdadali ko kaglimpyo sa at sa baboy nila ni ng andat. Aron masuhulan og mao imong ipalit sa inyong pamahaw. Imo man sa kong tabangan. Doon sa ka, Dulce? Huwagit ko kalimot nga pagtabang ni mo nako, tiyo ba? Nadakinaas ka. Og dito gyud ka mapunta sa nagpundok sa hugaw sa mga baboy. Pero kon wa pa ka katiyo, no? Unsa kay may tabo namo ni Mama, no? Tungod sa imong kabuutan, day. Bisag wa pa ko. Doon na lagi hapoy ipada si Lord aron mo tabang nimo. Mao ka na mahitabo, tiyo? Mao gyud. Unya mo eskwela ka pa? Mangita na lang kong trabaho, tiyo. Aron mahatagan ako si Mama sa saktog yung pag-atiman. Palit ko kay skin, debe. Kaon una, ma.
Manamang gud kog kaon nung pan, good. Ma, kinahanglan mo kaon kag kanon og sudan. Una ka mo kaon og ice candy. Bugnaw gud na. Tingalig mapas mo ka. Unsa man ang mapas mo? Masakit ka, ma. Mamatay dayon ko. Oh, kung dili ka magmatkon sa imong kaugalingon, unya wata ikapalit dayog tambal ini kasakit nimo, mao ginay mahitabo. Mamatay gid ka. Hilaksad ka. Ay natural. Inahantagod ka. Pinangga ka gud nako, ma. Kinsay imungan? Paita ni mo, maoy. Dili kidi ka kahinumdum sa akungan. Buot sa deka, di ko kanumdum. Kitsa lagi imungan. Dulce, ma. Ako si Dulce. Imong anak. Imo ko inahan? Oo. Kay ikaw may anak na ako. Doon na sa kayaman. Natural, doon ako'y amahan, ma. Hain man imong amahan. Wa lagi ko kakita. Hain man siya. Day! Doon na nakitrabaho! Tinuod ka, tiyo? O sa may akong trabaho? Kakita ka ng bikiri sa eskina? Hain ko anak, good. Ay ka nagumpermi na kung palitan og pan. Nagkinahanglan sila tindira, day. O gipresentar tagas tag-iya. Madawat ka ako, tiyo. Ay, basta ka maon lang kang manukli. Unya, mupahiyom sa imong mga customers. Ay, tawat tayon ka. Gwapagod ka. Maugid na, akong ganahan ni mo, tiyo. Imo dayon kong palanahan. Madagpalanahan nga, mao mo na'y tinuod. Da lagi, nanghambog lagi ka. Ay, wa lagi. Nya nga naman katawa mong kabe. Nahinundom lang ko sa gamay pa ka. Maghubo labay kang akong liguon. Ha? Gamay pa man ka ato, mo nang way Malaysia. O nya karon nga dako nako. Aw, may Indonesia na. Unsa? Doon na na'y mugwardya nimo. Ikaw gyud tiyo. Mo nang ayaw gyud pagbungbuang ng mga lalaki nga may paghilok nimo ha. Makatilaw isang kumo sa Indonesia. Tiyo, si mama mo ay inspirasyon nako aron manarbaho. Gusto na ko mahatagan siya sa iyang pangayoon, tiyo. Na sige. Maadutan ni Ma'am Aida. Siya may tag-iya sa bikiri. Uy, ikaw tong bata nga pirming dadon ni Benjo dinhi aron palitan og pan. Ako, ma'am. Uy, swerte gyud kaayo kaday. Mga buutan taw ni sila og manggihatagon pagyud. Labi na gyud ang inahan ni Benjo. Nahinumdum ba dae ka, Ma'am Aida? Ay nahinomdom, oy. Kumusta naman ang imong mama? Maulang lagi kihapon, ma'am. Dili gid mahinumdum sa iyang nangagi. Gisakitan lang gyud ang imong inahan tungod sa pagbiya sa imong amahan. Aw, sabay, ni araman hinuon ta din his gawas. Uy, agkisa ganito'y imongan. Dulce, ma'am. Nahala, so dire Dulce, kay tudluan ka na kus imong buhaton, ha? So dining akong biksya. Magsugod na di ko karon, ma'am. Oo, magsugod dayon. Swerte ka kay daghan na migsuki og nagkinahanglan kong tindira. Kamao ka man kahang manukli. Nakahuman na siya grade 10, Ma'am. Munas ginawa. Oh, maayo noon. Dali diri Dulce. Sige, ma'am. Tiyo Benjo, si mama unya ha. Ay kabalakan ni Mama ni Muday. Ako rin gukod at dukon mudagan. Hain man ang gwapa. Gwapa, good town. Imutong anak ng milay. Anak? Anak? Kagi ka man to sa imong sabakan. Diha gud sa imong tiyan, diha, Anong nagkatawa man ka? Dire sagikan, dire. Lagi nang diha sa imong tiyan. Amaw! Uy, amaw ini. Hangang, mandiri pa siya, gidiri ako tiyan. Ako na siyang gilugwa sa kasilyas. Usa? Duda kay ko nimo nang da. Ha? Duda ko nimo. Saman?
Nagduda ko nimo nga napagbubuang lang gyud ka. Ikay buang. Unsa? Uy, may bago man laging tindira. Karon pa bitaw ko magsugod. Mayroon. Musamot lagi kadagang suki ning maong bake shop kay may guwapa namang tindira. Mopalit ka, no eh? Sa? Oh, ngano nasuko man ka? Unsa man? Tiguang lang gyud ko sa imong tanaw ha? Nga gimano imong ko nimo? Ala. Sorry. Dili man katiguang good. Maguwang man ko ka na kog edad, maunang tahuron tagit ka. Imbis mamalit kog daghan, di na lang. Sir, ayaw lang lagi kasuko, sir. Nasayop man lang gud ko. Sige na, sir. Sultihin ako kung sa imong paliton og pila aron akong puston. Kinsa imong ngan? Ha? Aron di ko masuko nimo. Og permanente na kong suki ning maong bake shop. Tug-ani ko si imong ngan. Ako si Dulce, sir. Dulce. Tamis. Sama ka tamis sa imong itsura. Mudool gani ko din eh. Dool dahin ka ha? Aron ikaw may muat di man ako. Kasabot ka? Basta daghan kag paliton, sir. Sigurado na. Ako day si Ravi. Ravi imong pangan, sir? Ay napag-share na ko. Ravi na lang. Ayaw lang, sir, uy. Kay tingali, kasabaan ko sa tag-iya, good. Kinahanglan ko nung accommodating mi sa among mga customers o mutahod, good. Basta di ko gusto nga mag-share ka na ako. Di ko gumaistro, good. Timani nga akong pangana. Ravi. Sige. Poste ko slice bread 5 ka buok. O kinipag yun ay. Karon dayon, sir. Ravi lagi? Pahala sad ka, Ravi, uy. Kana ba? Hoy, Bida ni mo nang oy. Hangtod karon, wa pagi ka makailan ako. artista ka? Fernando Po Jr. ka? O di ba Rudy Fernandez? Pulos naman ang mga patay mong gisgutanang. Unsa di ay? Nah, di ta maghisgutan nang oy. Hain naman ang gwapa. Wa lagi ko kakita sa gwapa. Si Dulce ang butong ipasabot nang. Ug nang, makatilaw na gyud kag lami ang sudan. Permino niya mo makasuwa kag humba. Unsa man na? Lami kong pagkaon. Doon na trabaho si Dulce ng milay. Balik pa siya din eh. Ay mo balik pa oy ni kung magnyag trabaho. Pagkaswerte ni mo ng milay. Bisang ingon anang imong kahimtang, pero pinangga ka kayo sa imong anak. Ni Day Dulce ba? Ikaw di ay. Dili ka niya pinangga. Pinangga Japon. Oyab na mo. Uyab gyud taon. Diin man ka makakatuon ng uyab-uyab na. Sila ay. Hain lagi ang gwapa. May trabaho lagi nang. Mingaw ko niya. Ha? Gimingaw kang Dulce na? Sa gwapa lagi. Si Dulce lagi. Gwapa man tong imong anak. Ug ang iyang ngan mao si Dulce. Timan iha, Dulce ang ngan sa imong anak. Libog sad kada. Na, ako na niyoy nalibog. Kaninang, di nila kasabay ha. Ayaw gyud paglakaw. Nayabat? Naakayo. Mukha og tao. Kaunsad ko abat. Kuya ko matakdan ini da. Kumusta man ang unang adlaw mo din sa bake shop, Dulce? Okay kaayo, ma'am. Nalingaw ko kog dawat sa bayad og sa pagpanukli. Daghan man dig mamalit ni ma'am, no? Siyempre. Lamian og bag-o man ang atong baligya. Way bahaw. Likay lang anang mga bugal-bugalon, ha? Ay, kuyawan ko ganiha, ma'am, uy. Nga naman. May customer manggod nga nasuko nga akong gimanoy. Sus, abi na kong mubiya na siya og dili na mo palit. Maunay imong likayan, Dulce. Aron pagsiguro, sampitan na lang kahag ma'am o baka sir ka ng mga customers nga tanaw nimo maguwang nimong edad. Maulaki, ma'am. Naanad man ko nga magmanoy o magmanang ka ng basta maguwang na kong edad pa. Kadto na lang ang akong giingon.
Ma'am kun babae, sir kun lalaki. Ako nang timanan, ma'am. O kung doon na kay wa masabti, ayaw kaikog sa pagpangutanan ako. O baka sa kauban mong tindera, ha? Yes, ma'am. Oh, wala lagi ni mo kan ay mong paniudto nang. Wa pa man ng guwapa. Bida, oy. Nagtrabaho lagi si Dulcie nang. Guwapa akong giingon, dili ka nang imong giingon. Si Dulcie o ang gipasabuti mong gwapa, usara, imong anak. Hain lagi siya. Trabaho pa lagi nang. Gahi asag uni mo nang, oy. Imo, hamok. Malingaw, gigunin mo nang. Ah, sige na, kaon na. Tingalig, kasabaw niya ako sa gwapa ni mong anak kung di ka mo kaon. Nahilak lagi ka ng nilay. Nganong naglibog man ko. Nganon doon naman ko'y anak. Depresyon na imong gibati ng nilay. Kalitan ka lang tungod kay kalit kang gibiyaan sa amahan ni Dulcie. Muuli na ko, ma'am. Uy, dadiugpan ang imong Mama Dulce. Ha? Naibaw ko, ganahan kay nagpans mama nimo. Sa gulisab og kanang mga dikolor nga pan, nakasiguro ko mo na unahon pagkaon ni mama nimo. Oh, kadagan sa imong ginganlan, ma'am, uy. Ay, sige na, sige. Ayaw ka uwaw. Aho sa man, gusto kang mo advance aron doon na kay ikapalit og sudaan ninyo. Hala, ma'am. Tingalig, gamay na lang unya ko kubrahon iniksweldo. Ayaw lang sabdayon hutda ang imong i-advance. Kada bang doon na lang mo'y masudaan ni mama nimo. Kamaayo ni mo, ma'am, uy. Ma'am, ipanumpa na ko. Ngalabanan ko gyud ang imong bake shop. Maunay akong kikinahanglan sa mga tao nga manarbaho din nga may debosyon gyud ang pagtrabaho. Dili parehas anang uban. Nagawas nga manguhag pan, musuik pa gyud. Makagaba man gud na, ma'am. Makagaba gyud na. Nahala, sige na. Tingalig nagpaabot na ron sa inyo ang imong ina. Magdali ko sa pagpauli. Makapalit pa kog isda sa merkado. Pauli ka na? Uy, Giatangan gyud ako ang imong paggawa sa bake shop. nga naman. Aron makatultol ko sa inyo. Unsa? Di ka gusto nga makatultol ko sa inyo? Oh. Anong imo man kong gitutukan? Hoy, Dulcie. Apit man kong kamalibat sa pagtutok na ko. Ako lang gisiguro kon Kunon sa? kon ikaw ba ang akong amahan? Sa? Sorry. Gibiyaan man gud mis akong amahan. Samtang nagmabdos pa si mama nako. Ug nagtuo ka nga ako'y imong amahan? Sorry, ha. Pita. Unsa man? Gitiguangan na lang gid ka nako, ha? Dulcie? Maguwang man kog kag edad nako. Busa nagtuo lang sad ko nga basta maguwang na kog edad, mahimong Mahimong imong amahan. dugay naman kog kung nangandoy nga mobalik na mo si Papa. Aron mamaayo na sab si Mama. Dili mahitabo nga mamahimo ko nimong amahan, Dulcie. Kay wa pa ko'y babae nga gipamabdusan. Sorry gid kaayo, Rafi. Dali na. Ha? Asa man ta? Ihatod talagi ka sa inyo. Aron makatultol ko sa inyo. Mohapit pa man ko sa merkado. Akong lutuan si Mama og sudan. Kanang lamian siya. Oh, muuban ko nimo sa merkado. Oh. Dali na. Naghilak mo lagi ka nang. Kaon na sa abat ang gwapa.
Unsa? Wa pa lagi siya. Mingaw na ko sa gwapa. Imo giding anak si Dulce nang. Kinsa man na siya? Imong anak. Si Dulce mo igipasabot nimo nga gwapa. Imo na siyang anak. Wa na lagi siya. Muuli lagi to si Dulce ng milay. Og malipay si gwapa kung imo siyang sangpiton si angan. Sabat ha. Dulce. Dulce. Oh, kana lang ha. Inig-abot niya. Ignadayon sig abot na si Dulce. Sige be. Sunda ko. Abot na si Dulce. Abot na ang gwapa. Nabihay? Yo, Benjo! Ma! Ni anang imong ibangita nang. Sugata dayon. Ina nga abot na si Dulce. Ato dayon nang. Yehey! Yehey! Abot na si gwapa! Yehey! Ma! Dagang kayo kong danga pa, ma. Ni apay uban nga makaon nga gipada ni Ma'am Aida. Uy, imo siyang inahan? Oh, ako siyang inahan. La, doon na lagi ka kuyog. Imo na siyang papa? Oh. Manolo! Uy! Ay ko kaksa! Buhay ko! Ayaw na sige tukbod, Ravi. Huwag man ako sige tukbod. Misagang lang ko. Di, mugakos mugod siya na ako. Nagtuo manggot siya nga ikaw ang akong papa. Barboso kay ka. Imo lang kong gibiyaan. Mama. Ayaw na lang siya gawaya, ma. Ako siyang amiko. Amigo, imo siyang papa. Imo siyang papa. Ano kaya man kong gibiyaan? Ma, ayaw na pagkilak, ma. Namalit kong ista aron atong tuwahon. Aron makahigop kag init ka sabaw. Lami na. Akong lamion pagluto para nimo. Ravi, magluto na ko ha. Di lang ko niyong padayon nun. Gusto naman ka kang makatultol din sa amo. Gawas pa. Dili ko makasiguro kung hapsay ba ang gamay na mong sala. Gamay na mong guning among gipuyan. Oy, Day. Kaya mo today ka? O, Tiyo. May karga lagi ka. Ha? O, si karga, Tiyo. Sa in English pa, nagdakag baggage. Siya si Ravi, Tiyo. Suki sa bake shop. Sige, Dulce. Di lang ko magdugay, ha. Nakatultol naman ko din sa inyo. Ato na ko. Huwag binibatasan. May gani, kaya wag mo lamano niya. Palauntak mo. Gusto naman gud siya makatultol din, Tiyo. Mag-ilison ako, Tiyo, ha? Aron magluto na ko sa atong sudan. Ginihara ba ito nangitang imong inahanday? Gimingaw tingali. Taon sang mama, oy. Mag-ilis ako, Tiyo. Askang busugan ako, eh. Naanay papa si Guapado. Unsa? Naaantaw ni mama si Ravi nga akong amahan. Kuan man guday. Matured ba sa itong tawahan na gud? Di man gud mailhan, Tiyo, kay disente man gud siyang manamit. Nunguyab to nimo? Wa, uy. Yaman tong papa. Ma, dili lagi to na ako, papa. Ako to siyang amigo, ma. Sa sunod di kayon nga moanhin to siya sa atin. Ngano ko din tong mamisita man siya. Doon na palang unya to'y asawa. Mapatyan ko. Gawas pa, dili mi bagay, Tiyo, uy. Nga naman? Maguwang man kayo to siya nako. Tanaw ko tong tawahan na, day. Murag istiktohon. Ay, di pasag ko manguyab, Tiyo, uy. Kabata pa nako, Manarbaho lang una ko. Aron mahatagan ako si mama sa iyang mga gikinahanglan, Tiyo. Dulce. Nay, naan sabihin mong admirer ay. Ha? Nahala, ati ba na dayon? Kay dagkan ra ba nagpamaliton? Sige, ma'am. Pero, dili man na si admirer na ako, ma'am, uy. Onya. Nganong ni aman siya kadaadlaw, be? O ikaw manggoy iyang palitan? Nakabantay baya ko nga basta niya ka sa sud. Dili na siya mo dool sa counter. Lamian lang yun siya sa pan din, ma'am. Wag ko'y laing ikatambang ni mo, Dulce. Ayaw dayon pagsalik. Bisan kinsang lalakiha nga manguyang ni mo, ha? Ay, pastilan. Kabata para ba ni mo? Gusto kong mapadayon og eskwela, ma'am. Gusto kong makatrabaho ko kanang dakog sweldo. Aron ako mapatambalan si mama.
Maayo kaayo ng imong plan. Ay, nahala, sige na. Duulan na ang imong suki. Nga nung man ka mo palit sa kauban akong tindera. Di ba gingnan ka man ako? Nga basta mo ani gani ko. Ikay mo atiman ako. Uy, hala. Oo niya, kung busy di ko sa ubang mamalit. Aw, maghuwat ko nimo. Uban ron ako ha. Asa man? Mga oras gawas sa restaurant. Hindi ko, uy. Anong di maga? Mapas mo akong mama. Ato man siyang dadaan og pagkaon. Di lang ta magdugay. Aron makakaon dayon sa mama nimo. Sorry day ha, atong yung ka nga gitok mo na ko imong mama. Nakalitan gid ko. Sige na, manglakaw ron ta ha. Dili lang ko, Ravi. Di man ta magdugay. Bisa na. Kaluoy sa akong mama no kung maghuwat na ako. Okay. Doon na kay kailang mahimong makahatag ining gipalit na kung mga paan og slice bread. Ha? Nga naman. Ako ning ihatag sa imong mama ug katong imong tiyo. Aron di sila magutman samtang maghuwat na to. Ayaw, uy. Nga naman. Doon na kakoy kitagan, ana. Ang tinuod, Dulce, ako rang ipanghatag ang gipalit na kumpaan. Wa may mukhaon na dito sa akong gipuy-an. Unsa? Ikaw mo ay hinungdan nganong niagi ko kada adlaw. Uy, hala. Nga no good. Bye? Di maguna uso ron. Unsa? Ang buot na ko ipasabot. Nga dili na uso kanang mugukod yun ang lalaki ngadto sa iyang magustuhan. Wa man sa ko magpagukod ba? Unya kay gusto mong gyud kong magkuyog tagpangaon sa restaurant. Sige na, good. Ako na hatod ini sa inyo. Katultol na bitaw ko. Akong ibili ni sa inyo kining pamalit na kumpaan. Adto na ko ha? Oh, hoy! Rafi, balik diri, oy! Rafi! Oh, ay, milakaw kita eh. Pahala ka, oy. Nakay kwarta. Uy, nang! Manguot mo ka sa kong bulsa. May makuutang gani ka niyang tibuok. Wa di ko saha. O sa tibuok. Na, mangutana pag yun. Gay ko kwarta, be. Ano man ka? Gay ko kwarta. Balit ko pan. O may sunang bulsa na ako nang, uy. Bye! Ikaw ba itong kauban ni Day Dulce, no? Hala. Ang papa sa gwapay. Uy, nang, Milay. Ay, jugi at yan, nang. Di na siya amahan ni Dulce. Siya lagi. Dili ko amahan ni Dulce. Pero niya ako, aron ihatag ning daan akong slice bread ug mga pan. Ang bebe. Nang. Uy. Ay, bakit ka yagun? Gutom ang kubi. Sige na nga. Kuhanin po to, so. Imo na ng tanan. Yay! Ako na ning tanan. Hala, wa kaya taga. Ingon manulo ako ra ning tanan. Kasi nga? Bala ka. Bay. Ipalit ning soft drinks, aron mabusog yun mo. O kini si Manang mabusog ni siya. Paran yung duha. Kining, bay. Kalit lagi kagabuutan. Ganahan lang ko, bay. Sige, mula ko na ko, ha. Wala kang sabdayon. Saan itong tawhana? Gihugawan din, Takapahala to siya, eh. Libre na imong painit ng milay. Og may soft drinks pa. Ikaw kung pa-orderon ka ng lami para nimo. Karon pa man gani ko makasud og restaurant unya. Ako na hinuwi mong pa-orderon. Uy, ikaw lang, uy. Maayo kay suhito ka. Ikaw na ba'y mo bayad? Sige. Ako na lang order. Nganong, imo man kong gidadin, Unya lang ta magsulti. Mag-order on ako. Salamat, ha. Imo kong gipatila og pagkaon sa restaurant. Nagpaputos po kog sudan para sa imong mama ug sa imong tiyo. Ha? Kabuutan gud nimo. Yan na din nagpaingon ang nagdas putos. Uy, hala.
Bumbero man to. Ha? Hain magkasunog. Layo na tingali ang sunog, Dulce. Manggawas na ta din ni Ravi. Kusog ang kuba sa akong dugan. Kalma lang. Gikulbaan na lagi kog maayo. Sige, magawas na ta din eh. Ako nang kuhaon ng pinutos. Uy, kada ko ini sunuga. Wala si Nang Milay. Nang Milay, ayaw pagdagan ha. Wala. Uwa din si Nang Milay. Nang Milay, ay mataong ka oy. Kada ko ini sunuga. Nya, wag tanggut ka. Nang Milay! Nang! Dagan sila! Dagan sad ko! Ninduta, oy! Hayag kayo! Nganong saba-saba mo sa dakong truck, oy! Siging singgit mga tao! Sige sad sila dito! Dagan ko! Dagan gid ko! Pakusgiin taon ang pagpadagan sa taxi, dong. Saan mo magyong dapit kining sunugad, ha? Dos, ay kong karatol diha. Maratol gani gapil ang driver, madisgrasya gyud ta. Hinda, uy. Ganang may uban man sad ko di mo, uy. Oh, ako na imong pasanginlan. Wa baya ta kapugsa, ha? Si Mama lagi. So, bitaw imong tiyo, bitaw. Dito siya pasagdan, oy. Gawas pa, niya akong mutabang nimo. Si Mama lagi in town, uy. Kalma lang, good. Dili ko ikaw pasagdan. Hey, pagkita ko magkitis ng Milay na. Ako bisang pagkitaon bisang unsay may tabo. Nang! Pedro! Mga Ida? Naapil ba o kasunog ang inyong bay? Ambot ka, ma'am. Pero pagbiyan ako, nakita lagi ko ni Nang Milay, oy. Wala ay dayo di mo masiguro pakulit silang Milay. Kay midagan man dayon siya. Biday niyo, eh. Mapati ko ining kay Dulcida kung doon daw itong mahitabo niya. Ma'am, ganun, ikamay niya si Dulcida, eh. Nigawas naman siya. Tuyog siya itong iyang suko. Hala, mo di ay iming ihatan din hipan? Nanglaka ba diya sila si Dulce? Ay ako, bitaw kita hinumduman si Dulce na dinidayin mo saling at kuntawana. Unya na tayo magsulti, mama. Ako sa pagkitaon si Nang Milay. Sige, Pinjo. Butabang sa kumpanita. Ginoo ko. Nasunog ko kapil ang among bahay. Ay paghilak, Dulce. Saon nga, naghuot maning dapita, oy. Nya pulos pa gyud light material ang mga bay. Asa na malabi mo puyo, Edi? Si Mama. Kinahanglan ako makita si Mama. Dulce, ay pagsuot niya. Naidagang bumbiro nga nagpadayon sa pagpaong sa kayo. Dili tadi, dali. Ma! Hain ka, Ma! Ato ra lagi siyang makita. Dili ta, dali. Kay wa kay truck diri sa bumbiro. O dili tingali ta badlungon. Pero si Mama lagi in town, Rapi. Mama siya mo tubag sa akong pagtawag niya. Makadungog des mama nimo nga saba man kay dinhi. Dali na. Magpangutan na lang ta. Kung may makitaan ka nga inyong silingan. Biday ni, uy. Asa man taon kung magitaas ng Milay, uy. Nang Milay! Ay man taong ka nang, uy. Pagkita taon ako, nangarundi ko at akihon sa kasing-kasing nang! Nang! Tio Benjo! Hindi, Dulce. Wala, patay na gagawin eh. Salamat yung taon nga nakita na kita, Tio. Si Mama. Kuanday, ako pa taong gipangita, dayoy. Mikalit man siya dagan. Ay, hala, kaluoy sa tiguang, kaluoy. Awan na, matay dito. Kinsay namatay? Kinsa? Tio, ato susihod kung kinsay namatay, Tio. Papa! Ma! Salamat yung taon yung buhi ka di ay, Ma. Nang!
Ako ni siya nakita dito sa pundok sa taga-barangay. Ako siyang giklaim kay nagkita na Miss Binjo. Og nangita lagi siya sa ibong inahan, Dulce. Salamat in taon kaayo, Ma'am Aida, ha? Sa imo ka manggihuna-hunaon. Ay naluoy manggutang kong Binjo nga nagkabuang sa pagpangita ni mama nimo. Nasunog yun di ay ang inyong bahay, Dulce. O, lagi, Ma'am. Ay, oo niya. Asa man mo ron ihiklin sa barangay. Abot lang lagi, ani, Ma'am, uy. Murag wa pa man tingli kaon sila sa tiyo nimo. O kining imong inahan. Neme atong da. Ato ni pagkaon nila. Hosto tuod. Nagdaday mo pagkaon, day. Gutom mo na ako eh. Hayaga lagi ganin na gwapa. Wa na tayo bahay, Ma. Hain man di atong bahay. Gilamoy sa hayag ayon ng milay. Gilamoy sa kayo. Wa na tay bahay. Wa na, Ma. Asa man tayo ni Mato? Unya na nang katulgan na mag-iskutan ng mga unula ta. Igutom na kaayo. Niya ang pagkaon ninyo. Salamat kaayo ha. Dali na ng milay. Mga una ta. Kita'y mag-uban, tiyo. Ikaw, Ravi. Mukuyog sa ko ninyo. Ma'am Aida. Ay, na mo paghuna-huna na ako. Sige na, bakan anak sila sa Binjo o ang imong mama. Nabusog ka, tiyo? Di ka mabusog nga. Perting lami asasod ang inyong gida. Nawago ng kulba sang dughan. Hain man tong lami. Di apa, Ma. Mukaon pa ka? Karong taod-taod. Di Dulce, gipangit arabas taga-diis ang tag-iasabay nga nasunugan. Nga naman ko, no? Suod ko no sa tulok adlaw, hatagan tag pagkaon. Yay! Yay! Kaon na sad. Pero, asa man ta mamuyo, tiyo? Adto na ta sa James Barangay, day. May bahay man ko, Dulce. Ako rang usa dito nagpuyo. May mong adto na mo puyo. Hindi ko, eh. Kauwaw, ana, Mientras tanto ba? Kay asa man mo ron mga toge. Adto sa gym, bay. Doon naman kuno'y mga hatag og banig dito. Kanang mahigdaan ba? Maglisod mo, ana. Dili lang una mi magpalayo din, Ravi. Tingalig, mailogan migpisto din, Dilisab mayong puyan kining dapita, Dulce. Siot. Dugol kay mga bay. Dinhi magkukumataw, Rafi. Sakit ibiya dinhi. Okay. Dili ko ikaw pugson. Basta willing ko nga papuyon ko kamo sa akong bahay. Day! Day! Di karton naghihatag si Ma'am Aida. Kanina usa ko na may atong higdaan. Anha mo mangigda sa karton? Sagdi lang, good, Ravi. Mahimong biyaan namin mo. Makaimo ka ako sa pagbiyaan ninyo? Nga ingon ni ini kapait ang inyong kahimtang? Dili lagi mahimong mubiya mi dinhi. Pangitaon mi sa taga-DS. Ibili na lang din ang imong tiyo Binjo day. Di na mahimo eh. Di gusto kayo tag-iya sabay. Ang ilang pangitaon, maugid ang tag-iya. Kay ilang mang papirmahon. Biyain na lang mi dinhi, Ravi. Doon nakaparabay trabaho, ugma. Okay ra. Sige na, good. Muhangyo lang unya ko nimo kon wa na gyud ko'y kahimuan aron mapabarog na kog balik ang among bay. Unyan lang ko mo pauli. Lisod pa kayo yung kahimtang din eh. Dini una mo Ditso na lang lagig pauli. Day, nanguyab ti mo si Rabi? Wa, uy. Unsa may uyab? Aw, wa pa di kaya matuog nang? Habibayan akong natuog ka na, nagpiyong manggudang imong mga mata. Sige man mong istorya. Saba mong di ko katug. Aw. Ay na, katog na, Ma. Dili namin mag-istorya si Tio Benjo. Diin di ay kagwapa. May gilakaw lang, Ma. Unya na ngaon, mi. Ngita ko nimo. Sige ko tawag. Gwapa, gwapa. Wa jud ka. Di ko gusto. Uban ka imong papa, ha? Di ko gusto. Ma, dili lagi to siya akong papa.
Di ba Manolo may nga ni Papa? Mao, tiyo. Nganong di yung gutang ka na ko ng Milay? Ay, gwapa. Nang Milay, kana siya dili na gwapa yangan. Siya mao si Dulcie, imong anak. Akong anak? Imo na siyang anak. Kay nundun na ka? Siya si Dulcie, imong anak. Dulce, unya akong anak? Mo na nang. Memoryaha yun na ha. Mo na imong assignment. Unsa man na? Ayaw ko nagbinuangi si Mama, tiyo. Bitaw, tiyo. Kaahak ba yan mo nang oy? Matawag na nang oy? Ikaw lang. Tanaw pa gani kog balik atong hayag kaayo. Ma, sige na. Katog na. Ikaw, gwapa. Matog na sad ko, ma. Pero dili lang ko makatupad nimo ha, kay sakto raman nimo ang karton nga gidani, tiyo. Anhira ko din, he. Uy! Unsa man imong gida? Folding bed. Aron doon na kay kahigdaan og sa imong mama. Duha ni kabuk. Ngano naghago pa mangyud ka, uy. Dili ko makatugot nga maglisod mo katog karong gabi una. Kadiyot ha. Kaya akong asimboling folding bed. Aron doon na mo'y kahigdaan din eh. Uy! Unsa man imong gida? Folding bed. Aron makahigda si Dulcie ug iyang mama. Ako di ay. Laki man ka. Kana na lang gigdaan sa mama ni Dulcie ang higdai. Uy. Doon na din ni favoritism da. Ay na, ayaw na ko reklamo, tiyo. Naglisod bayag da si Ravi, ani. Laki man ka bay. Dili problema nimo ang kahigdaan. Ang mga babae maglisod na sila. Joke naman ko itong ako agad. Ma, balinog ka tuko. Ako na ang asahon si mama ni Muday. May naman siyang pagkatugod. Ayaw, tiyo. Kitingalig mo singgit unya siya. Ay, may habol day kong da. Pero walay unla noon. Ngano naghago pa man in town ka, uy, Ravi. Pahuway na good. Iniguman ini. Mupaulin ako pero mubalik ko ugma sa husbuntag. Ayaw, uy. Ayaw gud pagbuot. Ay na pagbuot day. Labi dahil natin nagdami ang pamahaw. Doon naman kayo pamahaw nga ihato din eh. Aw, doon tayo tuod, no? Doon naman tayo pagkaon. Basta sa'yo ko mo ani din ha. Aron susuyhon ko ang inyong kahimtang. Ay, kumusta naman ang inyong kahimtang din, he? Okay ra, ma'am. Ma'am, ikaw lang unay mo pasensya, ha? Tungod sa wala ko pag-report sa bake shop. Ay, ayaw ka bala ka mahitungod ni Anak Dulcie. Nakasabot ko nga nang dili ka mahimong mubiha din, he. Tingali dunay papirmahan nimo ang taga-DS. Ingon man, dunay mga ayuda. Maolagi, ma'am. Pero, dili sad mahimong magdugay mi dinhi, ma'am. Maluoy ko ni mama. Makabalik man ka mo sa inyong pwesto. May gihatag man sang financial assistance ang gobyerno. Dili gud paigo ang financial assistance, ma'am. Kung magtukod og bahay. Mahal na kaayo ron ang mga material good. Ang hinay-hinay lang good. Mientras tanto, ayaw ka bala ka. Tabangan ka na mo, aron makapabarog mo sa inyong bahay. Kabuotan ni mo, ma'am. Ay, kay maayo ka man sa mo trabaho. Mitanyag pa si Ravi, ma'am, nga ato lang una mi papuyon sa iyang gipuyan. Siya raman ko nung usa. Doon na mo'y relasyon ni atong Ravi? Uwa, ma'am, uy. Mao ba? Ay, abi na kog doon na. Kay sukad mo may star din his Jim. Pero di man ako siyang makita. Siya man gani mo yung mihatag ining folding bed, ma'am. Ambutan ng tawhana, uy. Pero wag yun may relasyon, ma'am. Wa siya manguyab ni mo. Uwa man. Pero magbantay ka, Dulcie, ha? Ang lalaki, dili ba yagid mo pakitag kaayo kung wa siya'y motibo? Ma'am. Basta, ayaw lang dayon pagsalig niya. Nagtuo gani ko nga, nangita lang ka og
father figure. Ma'am, Mao na to'y akong gitambag nimo. Ayaw dayon pagsalig ni Adtong Rafi. ma, may gibati ka ba? Wa man. Nagtungok lagi ka. Mura gyud og do na kay gibati. Unsa man, sakit imong tiyan? Pobre gyud di ay nato no, Dulce. Ma, nakalito ka na gyud sa kong pangan. Naulian ka na? Wa pa lang tabiyai sa imong papa. Di jud ta mapobre. Ayaw lang paghuna-huna ni Papa, ma. Nabuhi bitaw tang duha nga wa siya. Naka-eskwela pa gyud ko. Pero maninguha gyud kog eskwela, ma. Aron kun may kurso nako, magbayad ta ka ng layo sa sunog. Sunog. Oh, kato kong giingon nimong hayag kaayo. Sunog to, ma. Sunog! Oh. Sunog! Ayaw lang yung taon mo kasuko, ha? Si mama tong misinggit og sunog. Pasayloa lang yung taon ninyo siya. Pasayloa lang yung taon ninyo sa mama. Naunsa si mama ni mo, day? Abi kin akong naulian na si mama, tiyo. Iya naman ko kung gisangpit sa akungan. Parte na kong lipaya, tiyo, uy. Sa dihang iya kong gisangpit og Dulce. Ako mo nga siyang gisigihak tudlo, day. Nga ikaw mao si Dulce. Nga ikaw iyang anak og Dulce ang imungan. Misamot na gyud ang akong pangandoy, tiyo. Nga mo padayon kog eskwela aron makahuman ko kurso. Aron, makatabaho ko nga may dakong sweldo. Akong patambalan si mama. Maulian pa ka nas mama ni mo, day? Tabangi lang kog ampo, tiyo. Nga maulian si mama. Ay, tiyo, murag may buot pa man gyud ka sa dihang nagtipon si mama o papa. Nahibaw ka? Nga nung gibiyaan ni papa si mama? Na. Wa gigoy kalibutan na, day. Pila pa man di imong edad sa dihang nagtipon pa sila si mama o papa. Murag 15 anyos pa tingali ko ato. Kung mauna, tiyo, nakakita ka sa itsura ni papa. O kita. Pero murag nakalimot na sab ko. Pila na kong katuig ko nakalabay. Pila gani edad mo karon? 17, tiyo. Tiya mo na, kadugay na di ay. Pero, bilib lang ko ni mo, day. Bisa nagkalisod ka kani adto. Naningkamag kang maka-eskwela. Mo man sa kong kitabangan, tiyo. Kay kunwa pa ka, ambot kung asa may punita ron. Nay, niyay mong Prince Charming, day. Badiha, oy. Masa man, nakapaniod to, no? Uy, hala. Tingkuha ng day sa paniud to ron. Adto sa ko, day, ha? Ay na lang, bay. May da akong pagkaon para ninyo. Ravi, naghago na sad ka. Naibaw ko, miahat lang mugkaon sa rasyon aron di mo magutman. Pero ang tinuod, gipulan mo sa ilang pagkaon din eh. Sakto gagabay. Pero, lasam sa nilang rasyon karong panihapon. Ugma, nang nga nimi ini. Ay mo kabalakan niya na. Hain man ang imong mama, Dolce. Uy, hala. Tinira man to ganiha. Ako sa siyang pangitaon. Ay, dinhi lang ka, day. Ako rin mangita ni mama ni mo. Ano ko, day? Kaikog na baya na ako ni mo, uy. Nganong maikog man ka? Nakahimo mig dakong kahasol ni mo. Ayaw gud ana. Mao ganing gusto kong adto mo puyo sa bahay aron di mo magkalisod-lisod. Nagtuo kang wa ko sakiti ining inyo kahimtang karon? Unsa? Dulce, kinahanglan mo desider ka na gyud. Gusto ka ba nga mawa na gyud ang imong inahan? Ayaw sad pagsultian na, Rafi. Open guning lugar agud. Busad ako kayong kay gayunan nga magsuroy-suroy siya. Unyag bugal-bugalan sa mga tao, way practice. Unsa man kay imong bation, ha? Ako pangitaon si Ay mama. na lang paglakaw.
Niya na paingon din ang imong tiyo o ang imong inahan. Asa na to si Rabi, day? Magkuha mo ko na siya sakyanan, tiyo. Sakyanan? Misugot na lang ko nga ato ta mo puyo sa iyang gipuy-an. Ha? Kuyaw to o din tiyo. Dili ta makamatngon kung mulakaw si mama. Misugot ka nga. Mutipon ta niyag puyo. Misugot na lang ko, tiyo. Unsa man? Uyob na mong duha adtong Ravi? Di, uy. Unya nga no misugot manggang mutipon ka niya. Mura nakiglib-in ka niya. Ngano mo man imong huna-huna, tiyo? Dili man kay ako rin mutipon og puyo ni Ravi. Apil man mo si mama. Bisa na, day. Tiyo, si mama mo ay akong gihuna-huna. Dili ko gusto nga maglaroy-laroy lang siya. Mas maayo kinang doon na may bahay nga kapuyan. Lain naman kugudayo nga mutipon na tong tawhana. Wa pa gid mo makita ang kaayo ni Ravi, tiyo. Sumagod. Kinsa may laing may unong nato panahon sa kalisdanan. Dili ba si Ravi? Tiyo, please. Ayog lain na sa pagsabot ang akong desisyon. Sige day. Imo maghakan ng desisyon. Okay mahimo. Pero mas maayo nang tingali nga adto na lang ko sa atong tapit mangitag kapuy-an. Unya si mama, tiyo. Kisa may mo atiman niya. Tiyo, wara bagyog ka mo biya na mo kani adto. Busa ayaw gin migbihai karon. Mo ni akong gipuyan. Nag-abang ka din, Ako nang gipalit ning baya. Sa ato pa. Imo na gid ay niya. Mo na, Dulce. O doon na ni tulo ka kwarto kining baya. Kadto mo to akong kwarto. O kini mo ang kwarto ninyo ni mama nimo. Tanawa, kung makaangay ka ba? Ang man sad kun mo reklamo pa ko. Ikaw ko'y nagpapuyo na mo din, Dali, musuda. Oh. Dako man din yung kwarto, ha? Dako gyud. Igo gining duha ninyo ni mama nimo. Si Tio Bencho? Adto siya sa ikatulong kwarto. Ha? Gamay rin noon tong kwarto ha, pero igo ra gud niya kay siya ramang usa. Ay noon, doon na siya kauban. Doon ay ikauban si Tio Bencho sa iyang kwarto? Doon na. Ang among iro. Patuparon mo si Tio Bencho sa imong iro? Pinangga ko nga akong iro, Dulce. Usa siya ka labrador. Buotan o manghigalaon. Dali, ato na to si Tio Bencho nimo. O gipakita ang iyang kwarto. Aw, kundi sa musugot nga ikauban nga akong labrador, may mong anilan sa matog sa sala. Ngawa din, oy. Way mga silingan kaayo no? Matay ko din, oy. Yaki misugot naman si Day Dulce nga ani na tamamuyo. Kagiw ko. Unsa? Di ko din, oy. Matay lagi ko. Unya asa man tamamuyo nga wa man tay bay. Sige nag-ista rito sa gym. Hugaw ginito nang uy. Gilang. Lingaw man sad ko. Tio, Day, may kwarto kang kahigdaan. Doon na lang kay kauban. kinsa may akong kauban, Day? Labrador man ko, no? Hindi kasagngan sa akong kauban, oy. Unsa man na siya? Kusgan og lupigon kuskusog? Kuan, Tio. Si Labrador, usa ka iro. Mao ni siya sa labrador. Usa ka friendly nga pet dog. Love, say hello to Bay Binjo. Uy, akong bakon! Uy! Di na siya mamaakbay. Iyara kang tilapan. Timaan nga amigo na mo duha. Sige na. Patilap lang niya. Ha? Patigap yun? Uy, ikaw lang, uy! Aw, kung dili ka masagot, Tio, mahimong ato lang una ka matog sa sala.
Hangtod nga mag-amigo na mong duha si Labrador. Talawan sad nimo oy. Be, ako'y patilap be. Uy, kayo nung hambat nung ka na. Wa bara. Oh, tanawa oh. Tanawa. O tilap iro sa akong kamot. Oh. Dili man mangon sa ang iro, tiyo. Tanawa. Gitilapag maayo ang bukto ni mama, oh. Pag-aral sa kagawin ng milay da. Hambat nung nagkagalit, ana. Dali. Ayaw gira mama ni Dulce bay, tingalig masuko na inoon si Labrador. Hambat nun gigana. Unsa? Uy, di ko mo puyo din oy. Iro ra day pagtanaw nato anang tawhana. Biyaan ta mo din oy. Wala ko'y laing kwarto nga matulga ni mo bay. Ang masad nga adto kas kwarto nilang Dulce usay ang inahan. Tiyo, ayaw lang ko dayo kasuko. Good. Limpyo man sad ang Labrador og friendly pag yun. Kung di ka gusto nga may kauban kang iro, okay. Ari na lang ako pakatulgon sa sala si Labrador. Nawa, tiyo. Nawa, paraig nimo ang iro ay. Hawa, oh. Bitaw, tiyo, oh. Dili ka maluoy ni Labrador. Midipik siyag maayo ni mo, oh. Dila. So waya lang sa hikap bay. Ipaniguro ko nimo nga di ka ginya paghuton. So waya. Kaning di ni manghambat. Tiyo, may paraig na ni mo si Labrador. Busaon-saon magkapaghambat, ana. Kaning lab, amigo na ta ha. Hala, tiyo. Iyang giakbo ang iyang naong sa imong paa, tiyo. Bay, apo-hapa bay. Amigo na ta ha. Yeah. Nahimo sang iro si tiyo. Aba din ang milay ay. Asa man ka? Mamalit kog sudan para ugma sa buntag. Kinahanglang magluto ko o na ko mobalik sa bake shop. Mo trabaho ka? Kinahanglan, uy. O sa may among kanon ni mama og ni Tio Benjo. May bugas man. Ug may maluto sa diya sa ref. Ravi, ayog palabis imong kaayo, good. Tingalig maanad unya ko. Magpangita na unya ko ini. Labing maayo. Bisag wa ko masayod unsa gyud imong motibo sa kaayo nga imong gihatag namo. Dili maayo nga ako ning pahimuslan. Gawas pa. Gusto kong makatigom aron makapadayon ko sa akong pagtungha. Mao ba? Ayaw ka bala ka. Una ko maato sa trabaho, manglimpyo ko. Aron kung doon na kay bisita, dili ka mauwaw. Doon na may muan ni diri matag Domingo aron mo limpyo niya nga akong bahay. Busa, ay na lang pagunahuna ni ana. Mahimo ba, Ravi? Ayaw ko pugni. Namuyo lang mi dinhi mientras tanto. Busa amo sang ipakita nga dili ka magmahay sa pagtabang namo. Pagkabulahan ni mo, Inday. Nga naman, ma'am? May gikapuy-an ka dayon. Dili gid unta ko gusto, ma'am. Pero si mama mong akong nabalakan good. Tingalig, dili gid siya mabantayan ni Tiyo. Sakto, Sab. Nangulitaw ni mo si Rafi? Wa gid, ma'am. Nakauyon ka sa iyang batasan. Sa primero, nahadlo ko, ma'am, uy. Istriktohon magud siya tingog. Murag dili makamao mo katawa. Unsa? Lagi, ma'am. Mura pag magkinto ko nga muatubang niya. Pero, maayo ba agad siya, ma'am? Bitaw, katulang iyang gibuhat sa dihang nasunog ang inyo. Huwag yun siya mo biyak. Katog yung gidadaan miniyag folding bed, ma'am. Na-touch gyud kayo ko siyang gipakitang kaayo. Bata pamanggog ka. Samtang si Ravi may edad na. Nahibaw si Ravi, ma'am, nga gusto pa kong mapadayon sa akong pagtuon. Nahala. Sa tanaw na ako, secured bansab ka uban ni Ravi. Kung mangulitaw mangganit ni mo, sugta dayon. Oh, unsa? Nawatay. Duwa mi sa ero. Bida sa nimo ng milay oy. Katiguang no nimo niya magtatay ka na ako. Buot day ka. Benjo rin isang pitgod na ako nang. May inasan ng tatay oy. Huwag man ganin ako patatayas, Dulce. Gwapa man si Dulce. Gwapa man pud ka, good.
Gwapa ko. Gwapa, oy. Labi maligo ka nang samot kag kagwapa. Di ko gwapa, oy. Ngilad lang ka. Hala, oy, nganong mangilad mangguguni mo? Gwapa lagi ka, kay gwapa man ang imong anak, si Dulce ba? Ngano lagi biya man niya papa nako. Ay, tingali gimino tong papang Dulce nang. Wa na to, makatungkol sa inyo sa pagpauli. Nabuang tingali. Unsa? Lipaya yung taong mama, uy, nga akong gidadaan og pan. Lingkod, Dulce. Ha? Sige na. Lingkod ayon. Nasuko ka? Wa ba ikaw kumuhangyo ni mo nga kuhaon ko ni mo sa bake shop? Wa mo kumusuko. Doon lang ako ihatag ni mo. Niya. Imo na ni. Unsa man ni? Unsa ni, Ravi? Tanawa, aron ka mahibaw. Cellphone? Yes. Gikinahanglan mo kini. Unsaan ko man ni? Gawas nga dili ko makahibaw mo gamit ini. Wa ko magkinahanglan og cellphone. Gusto ko mangkahang mo padayon sa pagtunga. Gikinahanglan mo kini. O gusto kong magtinir ka ini. Aron kung doon ako'y tuyo ni mo, o kaha ikaw may doon ay tuyo na ako, dali tang magkakuntakay. Dili ko makamaong mo gamit ani, Ravi. Dili ba nakahuman ka mag grade 10? Sayon ka na makaton. Tudloan ka na ako. Ravi. Sweldo ro na mo. Og, nakaunahon ako ni mo. Hinungdan nga ako ning gipalit. Tudloan ta ka ha? Kadit lang. Unsa naman sad na? Nganong imo man gibuhat? Aron di ka mauhay sa uban. Mga bata pa gani nga nag-edad og 5 anyos. May nang mugunit og cellphone. Ikaw pa? Sige na. Paminaw ha. Kay tudloan ka na ako. Naaratang duha, oh. Kamao man lagi ka. Nalipay ka nga nag-selfie na ako. Nalipay man. Nalipay ko, no. Pero wa sa itsura. Imo manggugkong giilad. Giyon sa tamang kas pag-ilad. Imo ko kung gitudluan, hain may pisliton kumukuha picture, di ba? Pero nakagunit ka na gid og cellphone. Kani adto sa nagtungha pa ko. Paibogon ko sa akong mga kauban sa ilang cellphone. May usan ako kakauban nga naluoy na ako. Og iya kong gipagunit sa iyang cellphone. Iya sa kong gitudloan. Kamao na day ka? Ampot lang kay taod-taod naman sa good to. Og dili ko interesado kay pobre ba in taon kaayo mi. Saan man ako pag-angkon og cellphone. Pero karon do na ka ni cellphone. Ang imo mo kong gihatagan. Okay, sige. Tudloan ka na ako. Og timan igyod ang akong itudlo nimo ha. Kamao pa man di kong mag-selfie. Kamao na gid ka. Tanawa oh. Mayat ang pagkakuha nga ikaw nagda sa cellphone. Photogenic man di ka, no? Ikaw sab. Duula lang unya ko ha kung maglibog ka. Dulce! Kailan na kita ko si Mama. Ma! Post o nabi kay picturean ti ka. Boss? Dihala ka ha, kay picturean ti ka. Unsa na, ang kaon ha? Dili uy, cellphone ni. Og doon na ni camera, ma. Waday ko'y apel? Ha? Ingon ka, kamera. Sige Dulce. Musod ako sa kwarto. Suko to siya. Wa, ma, uy. Gikapoy lang tingali to si Ravi, ma. Dali na, ma. Picturean ti ka. Og ikaw may himuon akong wallpaper sa akong cellphone. Saon man ko picture-picture? Likod lang diha. Tarong, ha?
Kay picturean ti ka? Sila-sila may pakudak. Gusto ka mo, Apel? Unsa man di ay? Sige, tiyo. Tupari si mama kay picturean tamong duha. Ayaw lang, uy. Ha? Ngano man nang? Di man kagwapo. Di madawat sa kamera. Sila ra. Si mama, abaya ay. Kanis nang milay ba? Nagminaro man tingali ni. Unsa na, tay? Na. Ngano imo magugong tagong tatay na nga maguwang pa man kanako. Di man kaanak nako. Tiyo, ayaw na lang ko naglibuga si mama. Pasag din na lang ko na siya. Mao nang hinahinayan na siya kurehirday. Kay iya maning timanan. Tawa karon o. Dulce na gyud iyang isang pit nimo. Tawa. Anong katawa man ka nang? Gawas giring-giring niya magtang. Giring-giring god. Barikos na. Kaon na. Nagluto, de ka? Sayo ko nakamatagod. Unya, kay may nakita man ko sa ref nga lutoonan para pamahaw. Ako na lang giluto. Itlog, hotdog, o dagkotaw sa gugatas para nimo. Wow. Kanindot day kung dunay mo andam na kong pamahaw. Nakalitan ko na. Dili lalim ang imong pagtabang sa among kalisod, Rafi. Angay lang sad nga ako ning suklian. Wa ba ako magsugo ni mo, ha? Ay sus, kadako sa kong utang buot nimo. Imo gumigihatagan og Pinoy-anan. Sige na, lingkod na. Dungan na lang ta. Usayo ra magkagadto sa bake shop. Sige na, lingkod na. Sawi ko. Mas ganahan ko nga may kasaw. Sige. Unya naman unta ko niglakaw nimo. Magdungan mi nila ni Tiyo ug Mama unta. Sila na lang mga unoy. Tingaling malimtan ni mong cellphone, ha? Manawag ba ako ni mo? Dili na mahitabong kalimtan, kaya ako nang gibutang sa akong bag. Good. Ay, kadiyot. Manguros una ta mga on. Ha? Maunay akong nakuhang pagtulunan sa nag-eskwela pa ko. Mahirag yun nga, miuban mo ni Ravi, Dulce. Nga naman day, ma'am. Naigo ang inyong luna aron buhatan kinigdahan. Unsa? Ay, nakita manggod sa mayor nga sikit-sikit na ang mga bay o dili makaagidayon ang mga bombero. Mo na hinungdan nga gibuhatan kinigdaan. Uwa na din may katarukan sa among bay? Naman sila gihatag nga relocation site sa naigaan noon. O kung dili mo makauyon sa relocation, hatagan mo financial assistance. Kapait na yun pobre, ma'am, no? Sila may magbuot. Wagid ay mahimo, Dulce, kung ang gobyerno na'y magbuot. Hinuon, alang raman sa nas kaayuhan sa tanang namuyo sa inyong dapit. Dili na gina may makabalik sa amo. Maayo man kahagin yung pagpuyo sa ilang Ravi. Maayo man hinuon, ma'am. Ang ako lagi kahadlukan kung maminyo na siya. Sigurado kid nga palayason mi. Aron dili mo palayason. Sa higayon nga manguyab nimo si Ravi. Sugta dayon. Unsa? Kinsa man rong cellphone nga mibagting, tuang man sa sud ang akong cellphone. Akong cellphone, ma'am. Doon na ka na di ay cellphone. Hinatag ni Ravi, ma'am. Hala, tubag ka dayon. Galing magduda si Ravi nga wa mo dada ang cellphone. Nang! Nag-utang sa kalagi ka desportahan. Abot niya Manolo. Wa to katulto din ang papan Dulce nang uy. Di gyud to mo anhi. Kinsa ingon? Ako gud. Di ka maoy. Unsa man day hosto be? Ingon ka, kinsa ingon. Osting bulingon. Ambot lang nimo nang uy. Ambot lang nimo. Suko ay, suko.
Dugay paabot akong anak. Si Dulce? Lagi. Siya man ka akong anak. Oo, siya. Hindi siya. May trabaho si Dulce nang. Unya pa to siya mo pauli. Dugay pa. Kanang mungit-ngit na. Unsa man gigutom ka? Wa man. Unya, nganong nangita man kaniya? Gigutom ka no? Naabahaw. Unya buwad. Taon bayan ni mo nang, uy. Naanad ka lang gyud sa akong ihatag nimong pagkaon kung gutomon ka. Baho og buwad. Namilay, dinhi lang ka ha. Dili takat pakanon og buwad. Unsa man day akong kanon. Gusto kag itlog og hotdog? Patawa mo guga. Gusto ka mag itlog og hotdog kaya ako takang lutuan. Unsa man, magluto na ko? Maluto ng imo, ha? Nagbinastos magyug ka na ng da. Ingon atong iloy ba, palahubog ba? Ang iya ko no hotdog, gibantayan sa iya itlog. Aba ka rin nung, oy. Gikan karon nang. Di ka na makigatubang mga palahubog, ha? Mga disinti na ang mga tao dinhi. Di man ko ganahan dinhi. Unsa? Di ko dinhi, uy. Pulos man di ay tagaminti mga tao dinhi. Tagamintiryo ba? Ilasura gani mong tubayan at gusto riyan nang, oy. Mudayon mong kagkalikoy. Dini ka lang ha, kimaluto kog hotdog itlog. Kita'y mangaon ini, kay may pan pang mga nahibilin. Doa say juice. Hayahay ng baga na to ininang! Dili ka makuha na ko karon. Kay may meeting kong tambungan. Okay ra, Ravi. Nakatultol na magugos imong bahay. May mo bag di ni mo balik-balikon ka ng imong bahay? Kay kauban na ta sa pagpuyo. Mao nga isipa nga inyo na sa nang bahay. Dili ko, uy. Nga naman. May hunahuna ka ba di ay nga mangitag laing bahay? Laing ka po yan? Ravi, lain kayong paminawon kung muangkon ko sa dili ako. Pero, nagpasalamat kayo ko nimo nga wag gyud ko nimo pasagdi. Magsulti lang unya ta, bahay na nabutanga. O sige na, bye for now. Kay mag-meeting na mi. Unsa man? Manihapon ka sabay? May kaon man iniguman sa meeting pero adto ko mukaon sa ato. Ha? Oh, ano ka? Nakalitan lang ko sa akong nadungugod. Unsa may mong nadunggan? Kato kong imong giingon nga ato ka mukaon sa ato. Wabi ako'y labot sa imong bahay, ha? Sige na. Mag-meeting na mi. Basta binli kong panihapon na. Aw, ikaw ba yung muluto sa sudan? Gusto ka? Of course. Pagluto inuog tinuwa. Ganahan ka? Basta ikaw magluto. Okay? Bye na ha. Bye, Ravi. Kikanahan ka kasi sa kong luto. Murag wa man gyud na ako ma-feel ang yang kana. Wa man lagi kay school bus karon. May meeting ko no sila, ma'am. Muhapit pa sa kong merkado, ma'am, kay mangita kog labas ng isda. May labas pa kaharong isda. Karong orasa. Mangita lang gid ko, ma'am. Kay nagtugod man gud si Ravi nga tinawa ko ni gusto niya sudaanon. Kasal na lang yun di ay ang kuwang ninyo ni Ravi. Unsaon gud din taon pagkahitabo, anak, ma'am. Nga dili man mi uyab. Wa pagid manguyab nimo si Ravi. Wa gid, ma'am. Hala, tingali bayag nagtuo na si Ravi nga doon na mo'y relasyon. Nagtuo siya nga inmiyo ang inyong relasyon. Ha? Unsay MU, ma'am? Ay, mutual understanding god. Nga kay imo na siyang gipauban sa inyo kaniadto og misugot kang adto mo mamoyo sa ila. Nagtuo gyud na si Ravi nga uyab na mong duha. Uy, hala. Pwede din na, ma'am. Wa man gani siya moingon ako I love you. Pero may dawat ka sa iyang gihatag nga cellphone. Unya, pirmi ka na niyang kuhaon dinhi. Maghuwat yun tao na siya hangtod mahuman ka. Ambot lang niya, mama. Ikaw, Nga naman ko, mama.
May pagbati ka nga duniya? Kuan. Ambot lang. Pero, okay rin ako si Rafi, ma'am. Bisan og istrikto ho na siya. Di ba giingnan taman ka nga ayaw dayon pagsalig og lalaki? Nga naman day, ma'am. Sa akong naobserbahan ni Ravi, tarong siya nga pagkatao ug mahuna-hunaon. Busa Dulce, kung manguyab gani, sugta dayon. Ug kung nagtuo si Ravi nga imyo ang inyong relasyon, tubahi. Aron hangdon kaniya nga magpakasal na mo. Unya, sugot yun dayon. Unsa? Lamiha to sudan, oy. Sabaw man. Higop ko, be. Ma, lainan talaga panaksan, ha? Bitaw nang. Kadiyot ha kay magwa kong panaksan. Imuunta silang gipaon nagpakaon. Wa ko magtuo nga sa'yo day ka mo pauli. Yan na panaksan tayo. Ako na lang ibutang og sabaw para ni Nang Milay. Ako lang. No. Ginoo ko. Nayaban ka, Ravi? Yabo noong sabaw. Yabo ano ni mong Papa Dulce. Ravi, asa man ka? Nasuko ka sa gibuhat ni Mama? Nasuko to si Rabi, day? Nayaban mo gud siya sabaw, good. Init pag yun. Suko imong Papa. Grabe sab kung masuko siya. Nahibaw bitaw siya nga ingon ini kung mukaon sa mama nimo. Tiwas lang mo kaon, ha? Kaya akong atuon si Ravi. Kaon na lang diha. Pakana na lang hinoon si Mama Tiyo. Naikog yung kayo ko ni Ravi. Suko ang tao. Kadtong Papa ni Dulce. Suko gyud. Saon? Langas mo kuno nimong kamot good. Unsa na? Mura magkagbata mo kaunang. Pagtarong ko sa imong kinanan. Tarong bitaw ko. Lingkod-gud ko. Wa maghigda. Di tarong. Ay, ang ako lang gikahadlukan ng nga tingalig. Palayason to din ni Ravi. Pamutos kita ini nga way bound. Layas ta? Ambot lang. Sige na eh. Ipadayon na to atong pagpangaon. Ravi? Pwedeng makasod? Napasok ka? Wa man. Init ko tong sabaw. Hain man mong paso, be. Kaya akong butangan og suka. Dali. Dali na Andre. So, Ha? sige na. Alita diri magsulti. Nganong imo manggilakad ang pultahan? Aron way makadisturbo sa ato panagsulti. Dali diri, lingkod. Sige, lingkod. Ravi, ako mo yung mga pasaylo sa gibuhat ni Mama, ha? Wa to'y kaso. Nayaban ka sa init nga sabaw. Wa man good. Unsa? Nakalikay dayon ko sa dihang mikiat ang kamot sa imong inahan. Tinuod nga wa ka mayabi? Wa lagi. Unya, nga naman dito magagbiya. Naibaw ko musunod dayon ka. Unsa? Mao na ni ang saktong higayon aron matubag ko ang imong pangutana. Nganong giunungan ta mo sa pagkasunog sa inyo. Ug kung nganong gipapuyo ta mo dinhi. Ug kung nganong gusto kong isipon nimo kining bayi nga ato na. Nga naman. Gusto ko nga malambigit ka sa akong kinabuhi. Unsa? Sa diyang nakita ko ikaw, wa ko kapuging akong kuba sa akong dukan. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga this lady
is the one. Unsay the one? The one to be the mother of my children. Buhaton ko nimong inahan sa imong mga anak. Right. Uyala, wa pa gani ka manguyab na ako. Unya imo na kong buhatong inahan sa imong mga anak. May edad ako, Dulce. Busa nangita ko batanong babae nga mao'y gusto ko'y kauban sa tibok kong kinabuhi. Aron kung may anak na unya mi. Unya matiguang nagkukugmaayo. May inahan sila nga makaatiman pa nila. Lain sa kada. Unsa may nakalain, anak? Mauding imo kong gihaylo sa imong kwarta. Kay nagtuo ka nga kay pobre man ko. Musugot lang ko sa bisag unsay imo'y pabuhat nako. No. Unsay no? Wa ko ikaw gihaylo. Nakagusto lang gyud ko nimo. Ug aron kay ginmutuon ako. Bisan niya ka pa sa ato. Bisag mo dawat ka pa unsay ako ihatag nimo. Kung wa ka gyud gusto nako, dili ko mamugos. Ha? Mao na tinuod. Nakagusto ka lang di ay nako. Pero wa ka ma in love. Parehas ra na. Abi nimo. Sa diyang nakita ko ikaw. Wa na ko mahimutang. Gusto kong mahapon na dayon aron makita ko ikaw. Ug kanang magpaingon ako sa bake shop, kulbaan ko maayo. Istrikto man lagi ka kung makaatubang tendo ha. Ayaw na lang hilabding akong kinaiya. Mao na gini. Dili ka makamao makatawa. Unsa man to? Mao na gud to. Mao to imong katawa? Ingon na anak ko kung mahimot ko. Lain sa kada. Unya, musugot ka nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Ha? Bali ba da kung wa kay gusto? Dili mo ko mamugos ba? Kung wa ko'y gusto, imo namin papahawaon din eh. Dili eh. Matagbaw na sa dinuong ko pangita nimo. Ganahan gud kaayo kung makakita nimo. Lain na. Unsay nakalain? Ingon ini di ay ang manguyab. Wa pa'y laing nanguyab nimo? Ambot lang. Ambot lang kung panguyaban ng ilang kong ingnon nga huwaton ti kaday hangtod nga mahinog ka. May edad ako, Dulce. Busa di na tingali uso pa nga manguyab ako nimo. Basta kay nakagusto ko nimo nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Gusto ko man kang makapadayon ka sa imo pagtunga. Gastuhan ko ikaw. Pahumanon ti kag kurso. Bisag inahan ka na sa akong mga anak. Imo ko pa eskwelahon? O, Dulce. Andam ko mo gasto. Malipay ka lang nga matuman mo ang imong mga pangandoy. Pero, mamahimo ka laging inahan sa akong mga anak. Pero bali ba na kung wa kay gusto? Unya na lang ta mag-iskot, ana, uy. Unsa man, motiwas kag kaon? Inito na ko usab ang tinuwa. Sudla ko balik din eh. Kung human na silang kaon si mama nimo. Magsahot ang duha. Wa lagi kakaon, Dulce. Magdungan lang mi si Ravi, ma. Manamog kaon si Tiyo? Manami day. Tiyo, ako una ning hipuson inyong kinanan, ha? Unya dada si mama sa among kwarto. Didi ay ko. Ma, ato na mo ni Tiyo sa atong kwarto, ha? Suko imong papa. Ma, dili na ko papa si Ravi. O ginahala mo respeto taniya. Kay iya ning bay. Nagpasalamat gani ta kay iya tang ipapuyo din eh. Ako na lang hipo sa mong gikan-ana mo day. Ako na lang, Tiyo. Dadaan na lang si mama sa among kwarto. Og ayaw na mo panggawas ha mentras wa pa may magkaon. Kuan day ba ka nang nasuko si Rabi day? Wa man, Tiyo. Kaya wa man sa di siya mayab iginit nga sabaw. Nganong mibiya man siya bi kung wa pa siya masuko. Nakalitan lang siya, Tiyo. O sige na, panglakaw naman ni mama. Ako na yung mahibawag panghipos din eh.
Manambo ko ini da. Nga naman. Imo man kung giati man pagpakaon. Lami man day kang muluto. Pinobre ra gid in taong sudan ang ako ikadalit. Lami man sab. Lami lang gyud kining tinuwa. Tamis ang sabaw. Labas man gud ang isda. Kung mo eskwela ka na gani, kinahanglan mo undang ka na sa imong trabaho. Ha? Kinahanglan gyud. Aron makatuon ka. Muati man pa kanako ug sa imong inahan. Ravi, musamot naman ang akong kaikog, anak. Kanang maikog man ka? Nga mamahimo ka naman niyang inahan sa akong mga anak. Kadiyot, Ragod. Sige kang hiskot nga himuon ko nimong inahan sa imong mga anak. Unsam di akong buhaton. Adto ka na matug sa akong kwarto. Unsa? Maunay gusto ni Ravi. O, lagi, ma'am. Nakagusto ko na siya na ako. O buhaton ko niyang inahan sa iyang mga anak. Pero dili man hinuon siya mamugos, ma'am. Usay buot niyang ipasabot. Kung dili ko masugot sa iyang gusto, dili siya mamugos. Di san mi niya papahawaon sa ila. Baya, no? Naglibog bitaw ko, ma'am. Ikaw sa imong bahin o sa may imong hunahuna. Musugot kang mamahimong inahan sa mga anak ni Ravi? Wa gani ko kasabot, ana, ma'am. Batanon pagyud ka, Dulce. Hinungdan nga wa ka makasabot sa tumong ni Ravi. Aw hinuon sa akong tan-aw ni Ravi, responsible og dili kagyud niya pasagdan. Mausa na ako nabatyaga niya, mama. Unya unsa man, may gusto kang Ravi. Nakagusto, ma'am. Tungod kay wa na gyud may magkalisod-lisod si mama. Ang buot ko bang ipasabot kung nahigugma ka ba ni Ravi? Ambot lang. Dulce, naluhoy ko nimo. Kung makiguban ka ni Ravi, nakasiguro ko nga makatagamtam kag kaharuhay sa pagpuyo. Pero kinahanglang maniguro ka. Unsaon man, ma'am? Magpakasal ka una niya. Una ka mahimong inahan sa iyang mga anak. Nang, nag-atang sa lagi ka sa pultahon. Abot niya Manolo. Maunay nga sa papa ni Dulce, nang? Katagaan man ka. Ikaw rin nagsulti? Hain ka siya, no? Nganong iya man kong gibiyaan. Imo tangila siyang giaway. Wa bara. Walang gibiyaan kang Manolo, nang. Kay mura kag bata nga mutabi. Unsay bara? Kanang idugkal sa dagong mga bato? Idugkal sa imong o. Kabaita rin mo lang, ay. Ngano, tay? Nasad ni. Bugini, di ganahan ako ni mo lang, uy. Tarong katong istorya, imo yung ibalik ko. Indangon tani, ay. Tay, indangon. Undangon tani. Muna. Hain lagi Manolo. Mikagiw. Imong giaway? Ikaw tinggal din nangaway ni Manolo. Mawalang gibiyaan ka. Nang, seryoso ni nang, ha? Nang, gwapo to si Manolo, nang. Gwapo, uy. Hain ka gwapo na mong duha. Hala. Tawa mong ko. Gwapo ka. Wala ka kita. Sus, gwapo lagi ka kung way lain. Pinangga man unta kong Manolo. Pero, iya man kong gibiyaan. Kahinumdum day ka, nang? Kahinumdum, uy. Bitaw, nang? Bisan sa akong kabatanon kani adto. Pero nakita na ko nga, pirmi ko mo magkuyog. Pirmi mo magkatawan ay. Kanta mang ganito si Manolo. Hala, kahinumdum lagi ka, nang. Makapahibong tuod nang, no? Ganong kalit nga, wa nang kabalik ka ni Noy Manolo? Kabaw na ko nga nung wa na mo balik si Manolo.
Ngano man ang? Wa na mo balik si Manolo kay gikaos ba ko nawa. Tagal pa mo sa inyo ng milay? Kinahanglan ba gyud nga imo kong kuhaon din sa bake shop? Dili ka gusto? Ikaw mo ay akong gihuna-una. Kapoy ka na, good. Kay gikan ka sa trabaho. Tingalig doon na ilaing mo kuha ni mo. Unsa? Nayabag ka? Tanaw eh. Nasuko ka? Ako naman hinuwi mong pasanginlan. Ibis na hingawa ko, naglagot na hinuon ko. Sorry na. Ganahan magugkong makakita dayon ni mo. Sus, imo sa kong atikan da. Tinud-an na ilagi na akong gisulti ni mo. Gusto ko makakita dayon ni mo. Aron mawang akong kakapoy. Awan sa man ko. Stress reliever? Di ka mo sugot? Sugot na lang. Pila ka adlaw gikan karon. Auto na mo kuha ni mo sa bakery. Unsa? Kakita ka man nung nga dunay garianan sa akong bahay. Adto dito na ako ibutang akong auto. Wa man lagi auto. Akong gisold sa shop. Dagaras mong god. Ugma, makuha na nako ang akong auto. Dili na unya ta maglisod sa pagsakay. Di ko masakay sa imong auto, uy. Nganon di man kaman mo sakay, ha? Maawaw ko, uy. Tindera lang og bake shop. Unya kuhaon pag yung auto. Kahilas ka na ako, no? Aron di kahilasan, undang og trabaho sa bake shop. Unsa? Hindi ko, uy. Bahala na gamay ra kog sweldo. Pero doon ako'y maggamit kung doon ako'y gustong paliton. Hatagan tagag kwarta, kada sweldo na ako. Unsa? Muskwela ka man ka. Kinahanglan mo undang kag trabaho. Og mo focus ka sa imong pagtuon. Ini kumano na to kaon. Magsulti ta, ha? Unsa may atong panagsultihan? Ang mahitungod natong duha. Paunaw minimugkaon si nang milay day? O, Tiyo. Kay doon namin pa nagsultihan si Ravi. Dili ka day si Ravi mo inagsugo nimo aron di nami mudungan si nang malig pangaon ninyo? Ayaw pa sangili si Ravi, Tiyo, uy. Nahibaw ko day. Way gusto si Ravi sa imong inahan. Kinsa may nagsulti nimo ana? Bye. Ravi, Nahibaw ko nga gisamukan ka namo. Gihuwat lang nimo nga dunay sayop nga buhaton sinang milay. O dili ba ako? Doon na ba ko'y gibaon nimo, Dulce? Ganing lainan ni mo, Tiyo, uy. Nahimo naman hinuon kong ngilad, ani. Akong pagbuot nga muuna mo kaon. Kay doon namin pa nagsultihan si Ravi. Dili tinuod ang imong pagduda, Tiyo. Kay bisag ka nos awa, ginay gibaon si Ravi. Ayaw na ko pagpatakag pasangil, Tiyo. Nauna ta, oy. Gutom na akong tiyan. Sige. Magdungan na lang tagpangaon. Kay gigutom na imong inahan. kamo na lang unay pangaon day. Bay Benjo, gisayop mo lang ang gisulti ni Dulce. Dili tinuod ang imong duda. Kidata mo din kay nakita ko nga peligro nga mawa ang mama ni Dulce kung magpabilin mo dito sa gym. Gipapuyot mo din kay gusto ko nga luwas mo sa laing sunog nga may tabo. O ginaot nga nakasabot ka sa among tumong. Dili ba yung tinuod ang imong duda, Tiyo? La, hilak lagi ka, Dulce. Kinsa may nag-away ni mo? Pasaylo alang ko day Dulce. Ikaw din nag-away sa akong anak gwapa. Husto na. Mauna ta, uy. Gutom na akong tiyan. Bay, Oy, bye. nakugang ka nga ako tikang giagbayan. Bay, timaan nga wako'y kasuko nimo. Nga gusto kong magkaamigo kita. Sorry sa kung gipanultigan niya bay ha. Okay rata. Stricto magud ka. Mo tong nagduda ko nga di ka gustong ikasaw mi si nang milay kay samukan ka. Mao gini nga akong kinaiya bay. Pero dili tinuod ang imong duda. Mahal man mo ni Dulce. Og mahal tasab mo.
Ha? Basta mo na to. Papasa sa imong nauna ang imong duda, ha? May panagsultihan naman kuno mo si Day Dulce. Mahimong akong may sayran unsa inyong di pa nagsultihan? Dili pa ko sure unsa gyud. Pero may bawra mo bay. Ang ako lang gyud ipasalig ninyo. Nga mintras ganahan pa mo dinhi, magpabilin mo dinhi. Sorry, ganiha day ha. Kalimti na lang to. Mo mo gyud pagtuugod nga gisamukan si Rabi na mo ni mama nimo. Mo nang imuming gipauna. Tiyo, bisag ingon anak si Ravi nga murag istrikto. Pero maayo siyang tao, tiyo. Wa sa gyud na siya mo pasidaan ako nga ilahi mo kaon na mo. Ako ra tong pagbuot nga muuna mo kaon tungod lagi. Kay doon ako'y pagkiksultihan niya. Mao lagi. Ay. Nanalipod sa ko sa mama nimo day. Dili sad ako ibaylo si mama, tiyo. Bisag ingon ana siya, pero bililhon kaayo si mama nako. Ako gud siyang inahan. Ug utang ko niya ang akong kinabuhi. Sorry jud kaayo day ha. Ay, sige, tiyo. Ayaw na lang tug uspa, ha? Dili na lagi. Ang kaning day. Unsa man day inyong panagsultihan ni Ravi? Ay na lang day eh. Wa day ko'y katungod nga magsusi. Sagdi lang, tiyo. May bawra kit unya ka. O sige, pagsulti na mo. Nagmata pa man si mama, tiyo, good. Gusto kong magsulti mi si Ravi nga kamera. Pari alang noon si mama ni mo sa kwarto. Ganahan to siyang muhagwa ni Lab. Ha? Kinsang lab? Si Labrador good. Ang friendly dog. Abi na kong kinsa. Ayaw lang, tiyo. Ako lang siyang ubanan sa kwarto na mo. Morning. Oh, nagmata ka na di ay? O sa may gusto ni mo, gatas or coffee? Wala lagi ka mo gawa sa kwarto gabi. Nakatuog na lang hinuon ko. Nga mitupad ni mama. Tugunan na lang si Bay Binjo. Nga muna lang sila panihapon karong gabi. Nga naman? Adto na lang ta magsulti sa gawas. Dadon ko naman ang auto. Dili ka ako mauwaw mo sakay sa imong auto? Anong mauwaw man ka? Aon sa man. Importante bagyo ng imong tuyo na ko. Importante. Kung mauna, ayaw kalimot pagtugon ni Bay Binjo. Aron mo na sila kaon. Sige. Unsa may ako ikutaw ni mo? Magluto pa man kog sudan para sa atong pamahaw. Adami lang kog coffee. Ma, una lang mo kaon si Tio Binjo, ha? Ikaw di ay? May atuon pa mi si Ravi, ma. Tingaling madugay mi sa pagpauli. Di ko do. Ha? Ang akong gusto, dungan tagkaon. Mingaw gani kung kamera tatay inigaod to. Dungan ang tagkaon ha, inigabot ni mo. Mao pagani imong pag-abot. Check up man dayon ang imong Ravi. Nagsusi lang siya, ma'am, kung madayon ba miglakaw inig-off na ko dinhi. Wa matingali na ilaing gihunhaw na si Ravi. Ikaw ramang gyud tingali. Dili po tingali, ma'am, uy. Unya, imo na siyang gisultihan mahitungod sa akong gitambag nimo. Ang hain man na to, mama. Ay, katugong kasal. Himuon ka man kaha niyang inahan sa iyang mga anak. Kinahanglan nga mag-una gyud ang kasal. Wa palagi mi magkasulti, ma'am. Pero karon inig-off na ko. Malakaw mi. Dili man kun mi makasikreto og istorya sa bay. Siguro agyud nga makasal mong duha, Dulce. Una ka mohatag niyag anak. Do not let history repeat itself. Oh. Ma'am. Di ba nataho ka man nga way amahan?
Ayaw sab itugot nga mataho ang imong anak nga way amahan. Ma'am Aida, Concern lang ko nimo, Dulce. Siguro agyod ang imong security. Unsa man, wa ka makamatikod nga lahi ang iyang pagtagad sa imong inahan? wa man hinuon, ma'am. Siguro agyod nga madawat ni Ravi ang imong inahan. Tingaling maulang unya na hinungdan nga dili mo magkasabot. Uy, sa marong kasaba? Tay! Oh, unsa to? Tay! Yak, tingog marong ng milay. Ang kanahan nanawang sa tatay. Ako ra magigipasabot ato din ba? Uy, hala. Mura magikan sa banyo ang kasaba. Banyo lagi? Tay! Able! Oh, tuwa man siya sa sus banyo. Nga magpaabli man. Nang milay! Laga niya sa sud! Able, tay! Ablihin na lang nang, naman ka sa sud! Able lagi! Ablihin lagi diha! Di man maable lagi! Kung saan man ako pag-abli nga imo mangitrangkahan. Ablihi diha aron makagawas ka. Di ko ka mao! Bugo ka! Na, ako na hinuoy bugo. Nang milay! Lisuan ang siradura! Dili ako ka mao! Lisuan ang siradura aron maabli na! Di ko ka mao! Able ba? Paningot para ko diri ha! Isuan lagi ng siradura! Parehas ini, di ba? Wala lagi maable! Tuyo ka diha! Kanang siradura ba, tubangan nimo manilisua! Di ko ka mao! Kamao hagod! Sige gani kang ingon nga di ka kamao. Na, di ka kagawas ini. Di nagkakita na ako. Sumbong ka na ako, Dulce, ha? Isuwa lagi ng siradura. Ingon ini, Oh! Able di ay. Ginoo ko ni mo ng milay, oy! Ay, mang tuwalya! Uy, pagtapos, oy, mura man nagkagisabil nga way ikog diha! Nira ang tuwalya! Tapis na yun! Ay, bright jud tatay da. Bright. Bida ni mo nang, oy. Tuga-tuga man kagaligo dinis banyo. Di man ka maong muabig bultahan. Sa sunod ha, ayaw pagkaligo din ha. Asa ko maligo? Ato swimming pool ay. Hilasan ako, uy. Nga naman, Sakay-sakay kog auto. Mura ra bag angayan. kinahanglan mag-anad-anad ka. Unya, ni apagid sa mahalong restaurant. Kasi ako na ko, bi. Kung wa ba ko magdamgo? Wa ka magdamgo. Mauna unya ni ang imong kinabuhi. Kung mamahimo ka ng inahan sa kumang anak. Maayo kay nagiskot ka, ana. Mao ginahinungdan. Nga nung gusto kong magkasulti ta. Kanang way makaistorbo nato. Musugot ka na nga mamahimong inahan sa kumang anak. Kung musugot ka sab sa akong kondisyon. Unsa may imong kondisyon? Nga dawaton nimo ang akong inahan. Agbay ra magud na akong gidawat ng imong inahan. Doon na pa'y laing kondisyon. Unsa pa may lain imong kondisyon? Magpakasal una ta. Magpakasal? Oh. Nganon ako gang man ka? Imo lang gid ay kong duwaan, no? Unsay duwaan? Nganon ako gang magkapagkadungog nimo sa akong gisulti. Buhaton lang day ko nimong inahan. Unya dili ko nimo pakaslan. Of course not. Naibaw ka ba? Nga una pa lang na akong pagkakita nimo, wa ka na mawa sa akong nauna. Suma, kabantay man gid ka, nga kada adlaw, muana gid ko sa bake shop. Mupalit ko diya sa bake shop. Hugot lagi ang imong pagunit sa akong kamot. Timaan na. Nga dili na ko gustong makabuhi ka pa nako. Unsa? Importante ka sa akong kinabuhi. Unya. Andam ka ba mapakasal na ako? Bisag sa tanan pang simbahan, Dulce.
Tamis kayo ang imong pasalig, Ravi. Pero istrikto lang gihapon ang imong hitsura. Ayaw na nagtagda ang akong ka-estrikto. Mo'y hatagig gimbugaton ang kamatinud-anon sa akong mga puong. Wagid lagi ka. Muingon ako, I love you. Kanang I love you. Para ra na sa mga batanon nga nagpasikat ra silang gibati, Dolls. Kining ako tinud-anay ning ako. I'm not getting young any longer. Ug para nako, ang giingon kong nakagusto ko nimo, bugat man na sa I love you. Magpakasal ba lagi ka na ako? Nalimot ka di nga giingnan ta naman kang pakaslan ta kabisan sa tanan pang simbahan. Yes, I will marry you. And I'm ready to submit myself to you in a sacrament of matrimony. Rafi. Andama lang ang tanan mong mga papilis alang sa atong kasal. Imong birth certificate. Mangutana lang unya ta sa simbahan. Unsa pa'y gikinahanglan. Mituon ako sa imong kamatinud-anon, Rav. Sige. Akong andamon ang tanang papeles nga gikinahanglan sa atong kasal. Unsa pero- naman sa imong gikabalakan? May kahadlok lang ko. Unsa man lagi ang imong kahadlok? Naatag ko na nimo ang tanang kamatuoran nga seryoso ko sa unting mo. Sulti ko. Madawat ba gid nimo ang akong inahan? Ang tanang importante sa imong kinabuhi, importante sab nako. Don't have to say you love me. Just be close at hand. I'll never tie you down. Nang, anong mo pa magkamukaon? Huwat kong dulce. Kung maghuwat ka niya, alkansi ka. Unsa man na. Mikaon na to imong anak ng uy. Busa ayaw na siya huwata. Mga unang taga-atugod. Di ba si Dulce? Ako, mang anak? Imo bitong? Unya anong dili man midungan og kaon? Nang, kinahanglang magandaan ng kagkaon nga kita ng duha. Ngano di ay? Dako nas Dulce. Nagtrabaho na siya para nimo. Busa dili mahimong sa tanang higayon, sa tanang panahon, imo siyang makaubon sa pagpangaon, hangtod na sa iyang pagkatuog. Kinsa di ay iyang tupad? Iyon yung ba, no? Kinsa ba na? Wa, takahibawa na nang uy. Katong iyang papa, dili ko musugot. Di na ito mangisgot, ano nang uy. Naon sa man, igutom na imong tiyan? Gutom bitaw. O kung mauna, kauna. Kinahanglang inabot ni Dulce, busog ka na. Kasabot ka ng milay? Kasabot tay. Biyain niyo eh. Ugma dayon, andam ang imong birth certificate, ingon man ang imong baptismal certificate. Uy, hala. Kada kong problema ini. Nga naman, Naapil magkasunog ang akong birth certificate. Hangtod na ang akong baptismal. di man guna lisod. May mong mangayo ta sa NSO nga karon PSA na. Og may tungod sa imong baptismal, pwedeng mangayo ka sa simbahan. Oo, di ay tuod, no? Oo, sa pa man kay ubang requirements. Manguta na lang unya ta sa City Hall. Mintas tanto nga wa pa ta makasal, kinahanglang ipadayon nimo ang imong pag-eskwela. Maayon tag maigo ang akong sweldo sa tuition fee. Nganong maguna-una ka man sa bayranan? Ako ra ana, Rafi, ako ning gusto. Buos akong problema ang imong gastuhan. O kinahanglang muundang ka sa imong trabaho. Uy, unsa ron? Paghutingali labrador tay ay. Bidas rin mo nang uy. Binjo ang akong ngan, dili tay. Hala, buot day. Magbuot yung ko. Kailain naman ko imo kong sampilog tatay, good. Karyot ha, akong susihon kung kinsa nang mibusina. Saba-saba lang da. Labrador lagi tingali. Uy, niya man din ang sakyanan. Hala, abot na si Dulce. Hala. Uy, sakto
sakay si Day Dulce sa auto. Hello, nga pa abot Sa gate, tiyo. Garaa sa imong anak ng Milaya. Hinatod na mag-auto. Mangwa mo'y nakitang sakyanan pagbalin niyo dinis bae, kay naatol nga gipa-shop na akong auto. Doon na di kay auto bay? O bay, Sakay-sakay ko, alabe. Uy, nang. Ay pagkat-kiati ha. Unsa man imong pagsakay nga naa naman sa garaheng auto? Sakay unta ko. Ma, dali na ma. Bati asad ninyo ay, kamukha mo rin may sakay. Ako din ninyo pasakyon. Hilak rin ko na. Dol, Hilak. inay mong mama nga, ugma na lang siya sakay. Kanang ini, hatod ako nimo. Okay? Sakay na ko. Sakay na ko. Mama, Ha? dili na atong auto. Busa ayaw gyud pamugos ha nga mosakay ka. Dali na. Musod na ta sa tong kwarto. Humana mo kaon day? Human na, tiyo. Tiyo. Pakaslan na ba kong Ravi? Unsa? Uyab na day mong duha? Ambot, uy. Unsa ambot oy? Diretso-diretso may style ni Ravi, tiyo. Nakalitan ka ni ko. Tempa bi. Unya, ganahan ka na niya. Ganahan kayo, tiyo. Kaya ko nang gitabangan sa atong kalisod. Unya, madawat niya sa mama nimo. Madawat. Ingon manggod siya. Kinsa importante na ako, importante sa kuno niya. Tingalig era ng pasalig ha. Sa higayon nga pulian siya nimo, tingalig si mama nimo ang buhaton niyang pasangil aron papahawaon ta dinhi. Tiyo, dako ang akong pagsalig ni Ravi. Iya pa man kani kong pahuman na nag-eskwela. Mao ba? Iya lagi kong paundangon og trabaho, tiyo. Aron makafocus ko sa akong pagtuon. May hinuon kung mauna. Kung malipayon ka o ba ni Ravi, wala ko'y mahimo. Di lang gyud kaniya binuangan. Matuog ka na? Ravi. Aron makamatakog sa'yo. Mato para ba ko sa bake shop? Mutrabaho pa day ka? Natural, uy. Kinahanglan mo nanggit ko ni Ma'am Aida. Ay, kabala ka. Kung wa ka na unyay trabaho, ako nang intrigo nimo ang akong sildo. Unsa? Minyo naman niya tang duha. Kung makasal na ta, natural nga intrigo gyud sa bana ang iyang sildo ngadto sa iyang asawa. Pero bisag di pagani ta makasal, tagaan ka na nako inig sildo nako. Ambot lang, uy. Unya, maghikay naman ta sa atong kasal. Ari na ka matuog sa akong kwarto. Ayaw sa, uy. Wa pa gani ko makapangandam. Kinahanglan ba dahil nga mangandam ka? Nagkasabot na gud ta. Unsaon na lang si Mama. Okay. Kung makatuog na ganis mama nimo, panuktok sa kwarto ha. Mahimo ba, Ravi? Ayaw ko pakaliti. Unya na. Unahon na ako pagpasabot si Mama sa ato niyang kahimtang. Sige na. Mga tuog na ta. Kaya mo mata pa kog sayo, ugma. Wow, ha? Hinatod naman lagi kag auto. Nauwaw man gani ko pagkanaog na ako, ma'am. Uy, nganong mauwaw ka man? Kuan, ma'am. Nagahiskot na may bahin sa kasal, ma'am. Naguyab na di ay siya ni mo? Ambot, uy. Mao naman tingali to. Iya magkikunita ng akong kamot. Hugot nga pagkagunit, ma'am. Ako dayon siyang giunhan nga iya una kong pakaslan. Una ko himo ang inahan sa iyang mga anak. Maayo hinoon. Misugot man kaha siya. Wa man say problema, ma'am. Mangandam na gani may para sa among kasal, ma'am. Ang nakadaot, kaya nasunog ang akong gitago ang birth certificate. Hangtod na ang akong baptismal certificate. Uy, di man na lisod. Makapangayo ka man anas in SO o sa simbahan.
May lain pa kong problema, ma'am. Unsa man na. Be, sultihi ko kay andam kong mutabang. Ma'am, paundangon akong trabaho ni Rafi. Uy, unsa? Maobito na ako na problemahan, ma'am. Diligid unta ko gustong muundang din, he. Kay gawas nga maayo kayo ka na ako. Makatabang sa akong sweldo sa panginahanglanon ni mama. Nganong paundangon ka man? Iya mong kukumpatiwaso nag-eskwela, ma'am. Uy, maayo di ay. Wa kagid masayop sa pagpili ni Ravi, Dulce. Mao lagi, ma'am, uy. Mao man sa kayo akong pangandoy nga makahuman ko eskwela. Pero ni amay tao nga dili man nagana sa paggasto sa akong pagtuon. Dili na lanin ako palabyon, ma'am. Uy, ayaw gyud, Dulce. Ang imo na ning swerte mo ay mituol. Ayaw na gyud na buyi, ha? Pero wa siya'y problema sa imong inaan? Maunay ako nabiliban ni Ravi, ma'am. Kay bisan og istrikto siya, pero mitahod kit siya sa akong inahan. Labing maayo, Dulce. Nalipay kaayo ko sa kalambuan nga nahitabo ron sa imong kinabuhi. Salamat, ma'am. Nawili ba ko sa akong trabaho din, ma'am? Uy, ayaw balibari ang maayong kahigayunan nga miabot ron nimo, Dulce. Nawili ko nimo kay maayo kang mo trabaho. Dali rang ma-attract nimo ang mga customers. Pero dili paigo ang imong sweldo dinhi kung mopadayon ka sa pag-eskwela. Mausa na akong gihuna-una, ma'am. Labi na ron nga, wa mi kapuy-an. Maglisod kit ko. Padayon sa imong journey, Dulce. Pero, kung maabot man ang higayon nga magkinahanglan ka sa akong tabang, ayaw gyud panagan na pagduol ako. Sa tanang higayon, abli kining maong bake shop sa pagdawat nimo. Dagan kayo salamat sa imong pagsabot, ma'am. Sa ato pa, karon ka na lang kutob. Mauunta, ma'am. Kay maghikay pa ko sa akong mga papeles o magpa-enroll ko. Sige, Dulce. Dili ko ikaw hawiran. Andamon ko usab ang imong sweldo. Daghan kayo salamat sa imong kaayo, Ma'am Aida. Nang Milay, sa di madugay ba? Doon na kaunyay apo. Unsa man na? Apo ba kanang gaming bata? Imo niya ning kugus-kuguson. Tagaan ko, Monica. Unang, doon na kaunyay munyeka nga muhilak. Unya, musangpit ni mong lula. Ay, bot ni mo tayo, oy. Wako kasabot. Ay mong apo ba musangpit ni mong lula? Unya ikaw, magtatay na ako. Mayo ka ni? Maayo, Jud. Pakpak gali ko. Gwapo tatay. Pabuhan ko ni mo lang Milay, eh. Hain man, Monica. Ay, paghuwat lang nang. Gihimo pa. Ambot! Nasugda na ba kaghimo? Tanaw ko, be. Unsa imong tanawon? Himo, good, Monica. Pabuhan ko ni mo lang Milay, eh. Dulce, mahimo ko bang ikasulti si Ravi? Ha? Mupahawa ka naman din, he. Gusto lang kong maniguro sa iyang tinguha diha nimo. Ayaw lang ko lainas pagsabot, ha? Pero sud sa pila lang kaadlaw sa imong pagtrabaho din, he. Nakita na ko nga seryoso ka sa tanang butang. Ma'am Aida. Akong nasaksihan unsay imong paninguha alang sa kabulahanan sa imong inahan. Si mama mo ay naghatag na kong kinabuhi, mama. Og nasayod ko. Naingon ana si mama, tungod na ako. Husto ka, Dulce. Busa angay lang yun nga mo sakripisyo ka tungod niya. Pero sa higayon nga magkauban na mo si Ravi, mahimong dunay kausaban ng imong pagbati ngadto sa imong inahan. Ha? Mag-alagad ka na unya og duha ka master. Si Ravi nga mamahimo mo unyang bana og si mama nimo. Gisiguro man ako pagpangutanar si Ravi, ma'am, kun
Kung madawat ba niya si mama, may tando man. Kotob ko na sa importante sa akong kinabuhi. Importante sa niya. Ayaw kalimot. Laing tao si Ravi sa kinabuhi sa imong inahan. Ang tinuod, mama. Doon na ba ako hesitation? Pero ako magong nakita nga gikinahanglan ako si Ravi. Aron doon ay makapanalipod na mo. Naaman tuod si Tio Benjo pero lahi gyud nga doon ako'y masaligan alang sa akong kaugmaon og sa concern ni mama. Mao na'y hinungdan nga gusto kong makigsulti ni Ravi. Aron, makasudya sab ko niya kung ugaling iya mong binuangan. Wa ka na nako isipa nga laing tao, Dulce. Salamat kaayo, mama. Dili ko gusto nga dunay mo yatak sa inyong katungod ug magbinuang sa imong ugma. Sige, mama. Karon, inig-abot ni Ravi, ako siyang hangyoon nga moduol nimo aron magkasulti mong duha. Mito, pinagit sa akong dughan, ma'am. Ang imo pagpanalipod o paglaban ako. Anak, ang pag-isip ko nimo, Dulce. Sa higayon nga may problema ka ni Ravi, ayaw gyud pa nagana pagduol nako. Labanan tagyud ka. Makiksulti ka man kuno na ako, ma'am. Yes, sit down. Thank you. Nakalitan kaayo ko sa pagpananghid ni Dulce nga kutom na lang siya karong adlaw. Ako mo ay mihangyo niya, ma'am. Tungod kay ako nasuta nga gusto gid siyang mupadayon siyang pagtuon. Iyasab nang gisulti na ako. Sa dihang bag-o pa siya nga may trabaho dinhi. Labihan ang iyang kalipay sa dihang akong gidawat. May paglaom kuno siya nga makaeskwela og balik. Gawa sa iyang pag-eskwela, ma'am. Tingali iya kasab nga gisultihan sa kuntinguha. Nga buhaton mo siyang inahan sa imong mga anak? Yes, ma'am. Pero, una, siya buhaton mong inahan sa imong mga anak. Imo gyud siyang pakaslan. Tinarong ang akong tinguha ni Dulce, ma'am. Ug dili sad ko gustong mamahimong bastardo ang among mga anak. Ako gid siyang pakaslan. Nalipay kaayo ko nga nakadungog ni anak, Ravi. Gani, ma'am. Nagunahuna ko pagkuha nimo nga usaon niya sa mga sponsor sa among kasal. Uy, tinuod. Kung mahitabo na, may katungod na gyud unya ko sa pagsudya nimo kung ugaling may sipiat ka sa imong pagkabana. Andam ko matubang nimo niya, ana, ma'am. Kung ugaling mo abot ng higayuna. Okay. Satisfied ko sa ato rong panagsulti. Wa gyud ay masayop si Dulce sa pagsalig nimo. Sa una ko lang pagkakita ni Dulce, nakaingon dahin ko sa akong kaugalingon nga napalgan ko na ang binuhat nga buhaton kong inahan sa akong mga anak. That I found a woman whom I can live with forever. Nagila ka? Ambot. Mura ba kibati ko ang kabigaw sa bake shop? Sa daya na tugbiya, nagpanglingi ka sa bake shop. Mawilikit ko. Kay maayo kayo si Mama Aida na ako. Ingon man ang ako mga kaubanan dito. Ay, kabala ka. Kaunta siya nga usa sa atong mga sponsor sa atong niyang kasal. Tinuod? Promise. Oh, dawatan ni. Unsa man ni? Ako ng sweldo. Unsa? Di ba misaad man ko nga ako na imo abagan ninyong duha ni mama nimo? Sa gayon na muundang ka na sa imong trabaho. Kay gituman man nimo ang akong hangyo, mutuman sad ko sa akong gisaad nimo. Pero dili pa man ko nimo Pero asawa. nag-uban na tagpuyo sa atong bahay. Ay, kabala ka.
Kung mahuman na taghikay sa ato mga papilis, magparehistro dahil ta Para unsa man na. para sa atong kasal. Yehey! Niya na si Dulce! Pamin ako sa imong kamot, ma. Kuhain mong papa kung kamutay. Unya, aamin dayon siya Muamin ko nimo kay inahan ka man ni Dulce. Anak na itik ka? Oh, Nahibong si Mama Tiyo. Nga may amin si Ravi niya. Mi amin? nagkasabot namin si Dulce nga magpakasal mi. Ha? Magpakasal? Oh, nganong nakugang magkatiho? Di ba gipahibaw naman ka nako? Acting ra dayoy. Tiyo, sad, uy. Magpakuyaw man sad ka, uy. Ngano mo, uy? Nagdrama nang. Paliteon niya ugma si mama ni mo Dulce ug bagong mga sinina. Bagong sinina og manika sab. Ha? Munyeka ma? Kuan man goday. Ako mo siyang kikimedyahan si mama nimo nga. Doon na unya munika dinhi. Unya tawgon siya lula. Basta tanaw ko saon paghimo ang munika ha. Uod sa? Ravi? Ngayon di pa magkasala. Doon na ka ba trabaho ugma, di ba? Naguhat ko nimo. Gusto kong adto ka matug sa akong kwarto. Oh, unsa? Magpakasal na bitaw ta? Ravi, dili mahimo, uy. Tingalig mong mata si mama. Og maistorbo patang tanan kung mangita siya nato. Tingalig mahukaw pa nga itong mga silingan. Kung makasal na data, adto ka lang gihapon mo tupad ni mama nimo? Oh, dili na. Kaya ako man siya pasabtunog maayo. Okay. Dali ragod. Oh. Tupad ragod na kog lingkod. Dali. Sige. Mulingkod na ko tupad ni mo. Paduol ba? Dool na ba ako, ha? Irog pagyod. Sige, kag pairog na ko. Makamatay ito sa mama. Kausa na lang irog. Ikaw ba? Bantog naman kay mihatag kasi mong sweldo. Imo na lang yung kong buhatong ulipon. Ulipon ba eh? Oh. Ako untik ka. Kinsay nagingon? Oh. Nanong yung mga kong kitokmod? Bantog kay mihatag ka na ako si mong sweldo. Magbuot-buot na lang ang panghawak na ako, ha? Kaniyat. Asam ka? Kuhaon akong imong sweldo. Katong gisod sa envelope. Palit na ito. Balik kog lingkod. Huwat ako din, Ayaw lagi. Ako na itong giatang nimo. Gusto mo lang unta kong muparaig nimo. Di mananghit ka. Musugot ka. Depende. Kung muagbay ko nimo, musugot ka. Agbay naman ka. Agbay dayon. Lingkod na. Aron nagbayan ka. Pumutas akong asawa. Asawa? Sige makang gadali, uy. Magpakasal na guta. Maguman sa atong kasal, di asawa na tika. Wa pagani. Basta ugma. Ako na yung ikayon ang mga papilis aron magparehistro na ta. Wa na ko ko'y trabaho. Di, dali na nato mabuhat. Mukis ko ni mo. Asa? Sa imo kong aping. Kana ba? Mananghit ka aron dili ko makalitan. Imo ning panguyab na ako. Misugot kang magpakasal tang duha, unya manguyab pagyud nimo. Matured na ko, Dolls. O gusto ko makakita sa akong mga liwat. Maunang nagkasabot naman ta. Kalimti na ng pagpanguyab, okay? Kaumot sa kumisis. 17 pa ba ako, ha?
Nga naman kung 17 pa ka. Dili pa ko kay bawaan ng romance. Wa sa ko magkinahanglan og romance. Kaya nagdali ko. Unya, mo eskwela man ka ako. Nga naman mo eskwela ka. Ako bitaw mo yung gasto nimo. Sandig sa kong dugan. Ha? Sige na ba? Sandig dayon. Aron nimo madungog ang kusog ng kuba sa kong dugan. Sige na, good. Maanad ka ni ko ini. Nindot noon. Aron magpangita ka na nako. Kana ba? Pauraray sa akong dugan, ha? Unya, mag-selfie din ta. Mag-picture ta? Mainang doon na tayo remembrance o gato ning ipakita sa ato niyang anak. Ato silang paggarbuhon nga loving ang ilang daddy ug mami. Oh, okay. Pahiyo ma. Aron mo tuog gid ang atong unyang mga anak nga loving kita. Ni maling ihiya eh. Mo may itukar ka ng nindot na nindot na kayong ihagok. Magawas ang anak ko aron dili makasapi na ko ang doktor. Lab? Ito'y hakaw mong karya. Muuban sa kanakog mangihi. Dali na yun. Kay katugon babaya kay ko. Bibangon ba asab dayon si Labrador? Uy! Anong hayag mo man ang sala? Bibi, muliliun ako. Una ko mo gawas. Hala! Naam di sila si Rabi og day Dulce. Og naghigda si Rabi sa paan ni day Dulce. Tabang! Sunog! Ha? Sunog! Uy! Huwag ka makadungog. Misinggit si Mama og sunog. Ako siya susihon. Itukpon lang ko ni mo, Dols! Nahog noon ko na! Dols! Ma, kaya ng sunog pa. Akong sundon si Dulce. Kaya ng sunog ba? Sunog? Hain man! Misinggit magkagsunog. Butoy! Oo ka ba? Hala, naaday sunog. Hain lagi. Sa damgo. Nadamguhan man ako katungayag kaayo. Mao to, singgit ko, sunog. Ita ni mo maui. Ay, damgo na dito. Sorry kayo, Ravi, ha? Gidaman day si Mama. Naon tayo mong mama, day? Naon sa day? Bida! Haskang pagsakabay sa akong kabuhi, eh. Abi na kong sunog na sab. Ay, nang milay. Ayaw itong usba ng milay, ha? Ayaw itong usba. Ang angon saman. Nga, nagdamgo kag sunog. Buday na ba kag singkit na yun? Hadlok ka. Kasi hindi ko mahadlok sunog. Tanawa, wala nung tayo kapuyan. Ayaw na lang ninyo maayos, Mama. Uy, nagmama kang ng milay, bay? Kinanglang maganad-anad ako. Magpakasal na gudming duha si Dulce. Natural, mamaon niya ang isangpit na ako sa mama ni Dulce. Sige na, mga tuwag na ta. Salamat, Ravi. Tungod kay importante ka kanako, Dulce. Uy, day. Sa'yo ko din mo nagluto. Gipasayo ka ni Ma'am Aida? Wala naman ko mo trabaho sa bake shop, tiyo. Giputbol ka? Waoy. Nag-uul man gani si Mama sa dihang nananghid ko niya nga pondangon ako ni Ravi trabaho. Si Rabi ay nagbuot nga muundang kag trabaho? May eskwela naman ko tiyo. Ipadayon na ako akong pagtuon ba? Kung saan man mo pag-eskwela nga, wa mo kay trabaho?
Gustuhan ko ni Ravi, tiyo. Ay, good. Day, patay gede mo si Rabi, day, no? Patay sad ko niya. Nge. Unya, imo nang gisultihan sa mama nimo nga magminyo na ka. Nga ready na kang mamahimong inahan. Maglisod man kog storya ni Mama Tiyo, eh. Tingali unyag dili siya makasabot. Balik-balik ka siya pagsulti, day. Madugay, makasabot na. Ako lang ganitong gipaunahan nga doon na unyay munika kaning baya. Oh. Mao ditong nagiskot siya nga mutanaw siya. Unsaon paghimo ang munika, Tiyo? Oh. Kabantay, day ka? Ikaw, git, Tiyo. Pero, day, huwa ka mahadlok na tingalig daog-daogon ka ng anang Ravi? Oh. Ngano nakasulti magkaana, Tiyo? Istrikto mo ng tawhan na, good. Tiyo, iyarang tono mo ay istrikto. Pero mahunaw-naon na si Ravi, Tiyo. Iyago kong pa-eskwelahon. Og nakadawat siya ni Mama. Mature naman ang tawhan na, day. Ang ako lang gikahadlokan nga tingalig doon na na'y asawa. Oh, ngano magpakasal man siya nako kung minyo pa siya. Malakaw gani unta meron aron magkuha sa papeles para sa among kasal, pero ako mo'y mihangyo nga unahon lang una ang pagpa-enroll. Dako gaya kay kag pagsalig ni ang tawana, day? Kinahanglan gyud nga hugot ang akong pagsalig niya, Tiyo. Aron dili siya managana sa paghatag sa tanan akong kinahanglanon. Og aron sad mosalig siya nako. Enroll ka na, ha? Unsaon ko kaha ikaw sa pagpasalamat, no, Rav? Ganun magpasalamat man ka. Nga ako man ang obligasyon. Di pa manggut ta minyo. Magminyo naman ta. Tugani gugos tinuodols. Unsa man? Seryoso ka sa tong plano? Seryoso, uy. Abi nimo, ako mo'y angay mahadlok sa akong gibuhat. Ha? Bata pa kay ka. 17 ka pa. Tingalig sa imong pagtungha, makasugat kag batanon. Tingalig, imo kong ilisan. Unsa? Di ba posibleng mahitabo ang akong hesitation? Wa ka di pagsalig na ako. Dili lang ko mo eskwela. Dolls, hesitation lang ang akong gisulti. What if kita gyud gitakda sa atong kapalaran? Di kita gyud. Basta doon na lang tayo pagsalig sa usag-usa. Dili mahitabo ang imong ikabalakan. Gastuhan ka na ako kung wa pa ko'y pagsalig. Pero tao lang ko. Usa di gyud mawa ang hesitation ako. Ang panagana. Isaad ako ni mo, Ravi. Nga dili gyud ako mo'y hinungdan kung simba kog magubot ang atong pagpuyo. Yehey! Engon Dulce, iya ko palitan bagong sinina. Ang aang ng milay, daga na magkwartas de Dulce. O gini ng milay, kinahanglang mangandam ka, ha? Akong isulob pinigpanlakaw namo ni Dulce. Di na mauwi. Sa di ay. Maoy imong pangandaman nga ikaw na lang usa ang matug sa inyong kwarto. Dulce di ay? At doon naman siya matug sa kwarto ni Ravi kung magminyo na silang duha. O ikaw na lang sa inyong kwarto. Unsa na, tay? Ay, mao ni pait, eh. Unsa nang paet? Ay, maglisog og eksplikar ni mo, nang. Maglisog og pasabot ni mo nga magminyo ng imong anak. Kanagong doon na siya ibana og anak. Anak man kanan nako si Dulce. Imo lagi ng anak si Dulce. Unya kay dako naman siya. Daga naman si Dulce. Natural nga dunay maibog niya. Ug kana si Ravi, naibog ni Day Dulce. Gustong ninyo ani Ravi si Day Dulce. Bot nimo, oy. Mo ganing miingon ko nga maglisog og eksplikar nimo nang oy.
Hain na ka, papa ni Dulce, no? Oh, inang, maghandom pa day ka sa papa ni Day Dulce? Mingaw man kong Manolo. Pero, nganong wa naman siya, uy? Imo tingaling sige hag-away, mong milayas. Away? Wa man. Uy, inang, nakainom pa ka sa naong ni Manolo? Kay numdum, uy. Sa ato pa day inang, kung magkita mo balik ni Manolo, maulian ka. Ha? Ngano di ay? Dili ka na yabag tanawon ba? Dili na ka yabag manubag? Ah! Nindutan na kumukanta, uy. Di man ko yabag. Tuara. Gusto ka? Kanta ko? No? Ay na lang nang, oy. Ain lagi si Manolo. Ambot, oy. Iba ako, do. Nya, unsa may mo na ibawan? Manolo ba? Mangwa na din, eh. Hindi siya nang, hindi siya? Kaon ba ko nawa? Paitan ni mo nang, oy. Lisod mang makasaltang duha karon, Dols. Kadungog bitaw ko sa gisulti sa atong giduol para magparehistro. 17 pa ko. Nagkinahanglan pa ko consent sa akong mga ginikanan. Samot nang gyud nga di katugtan. Kung gila makita ang kondisyon ni mama nimo. Maghuwat gyud nga mag-18 ka. Kay age of legality. Nagdali ka? Gusto gyud kong makasalta. Aron makabaton dayon tag-anak. Kay bawo na baya ka na ako. Matured na ko. May akong tuyo nga mapahuman ko sa ilang pagtuo ng atoon niyang mga anak. Nag-eskwela pa man sad ko. Nga naman good kung nag-eskwela ka pa. Magkuha tagyaya sa mga bata. Daghang gyud tingali kag kwarta, no? Dulce, gusto kong makatabang kog pagpadako sa atong mga anak. Unsaon pa man niya nako pagpitol kung magbinuang sila. Kung tiguang na gid kay ko. Ravi, ayaw ra kad pagsigikis ko tog tiguang. Makaluya na nimo. Mao gani nga mintras kaya pa makabaton na yung tag-anak. Unya na lang na nato sa buti. Manlakaw niya mi si mama, ha? Asa mo? Ako siyang pamalitan og mga sinina. Ay lang karon. Unya na lang ka nang wa ko'y trabaho. Ravi, mahago ka lang. Eh, bawa na baya ka ni mama nimo. Pataka lang og lakaw. Mainang kauban ko nimo aron dunay makatabang og bantay niya. Kauban man namo si Tio Benjo. Oh, iuban gyud nato si Binjo aron imo sad siyang mapalitan. Mainang kauban ko ninyo. Kay do na mo'y sakyanan. Maghago-hago ka lang. Kamo man sa hinungdan sa akong paghago. Oh, okay. Maghuwat ko kung kano sa ka makalugar. Pwede mo request? Unsa man na? Ato niya katog karong gabi sa akong kwarto, ha? Dili pa mo makasal si Ravi, day? Dili lagi, Tiyo. Kay minor de edad pamanggog ko. Pwede unta to kung doon na pa ko'y mga ginikanan. Namas mama ni mo. With consent sa akong mga ginikanan ang gikinahanglan. O niya, tuhuan ka si mama nga mo perma? Tuod sab, no? Ay, day! Si Ma'am Aida na lang mo barog sa silbing inahan mo. Uy, dili na mahimo, uy. Gusto na rabagid si Ravi nga makasal mi Tiyo. Aron makabato na yun mig anak. Nakasiguro sab di nga, kung magduog mong duha, masudan ka dayon. Ha? O siya masudlan, Tiyo? Mamabdos ka ba? Basta ang importante nga makasal ming duha. Tiyo, bantayin sa si mama, ha? Akong atuon si Ma'am Aida. Oh, ni aman lagi ka. Doon na may problema sa among pagpakasal, ma'am. Oh, ngano, minyo si Ravi? Dili, ma'am, uy. Ako mo ay doon ay diferensya kay minor de edad pa ko nako. Husto di ay tuon, no? Dili sad mahimong mo perma si mama. Timaan nga misugot siya nga magpakasal ko.
ka si Papa, no? Na, ayaw na lang pangandoy sa imposible, Dulce. Kung dili gid mo makasal ron, aw sunod tuig lang good. Kay at legal age ka naman. Gusto na lagi si Ravi, ma'am, nga doon na may anak. Mao iyang tuyo nga masundan ang among mga anak. Makasabot ra na si Ravi, Dulce. Unya, mo eskwela man kaha ka. Nagpa-enroll na gani ko. Unya, ganahan kang mo eskwela kung mumabdos ka na unya. Unsa may akong kauwawan, ma'am. Nga doon naman ko'y bana. Aw, hinuon sab. Hapit ka naman kaha mag-18. Paabutan na lang. Ma'am, nakakita ka sa akong amahan? Ay, nalimot na gid ko sa iyang hitsura, Inday. Kay, dili man gud mi pirming magkita. Hain man ka ang akong amahan, no? Nganong iya magibihaan si Mama? Wa nasab ko kita, Dulce. Ana lagi sige pangita si mong anak nang uy. Mingaw man ko, be. Paganan-ana lagi katuog nga ikarang usa sa inyong kwarto. Ano man? At naman niya matuog si Day Dulce sa kwarto ni Ravi. Papa ba ni Dulce sa Rabe? Ay, dili papa, uy. Iyan ang niya nga bana. Ngano di ay kun iyang bana? Aw, sila na yung magduog. Ug ikaw, pagganad-anad ha nga matuog ng usa sa kwarto. Di ko do. Tupad jud mi Dulce do. Makasamo ka sa ilang paghimog, munyika. Tanaw lagi ko mo munika lagi. Nagmilay. Maminaw ka na ako o dili? Unsa man akong paminahon. Maulag ito. Ikaw na lang unyang usara sa iyong kwarto. Kay si Dulce, adto na matuog sa kwarto ni Ravi. Ato sad ko to kwarto ni Rabi. Kapayitan na mo nang uy. Kaya gini mo ko nang uy. Emo, omo. Ay, babuhag tang duha ay. Ngano sa'yo mo may pauli si Rafi? Ako siyang sugaton. Sa'yo lagi ka karon. Naglayan akong lawas. Uy, init lagi ka. Gilantan bitaw ko. Dali. Paimnon ka na kog tambal. Tugnawa eh. Wa man ako pandarang aircon. Tugnaw kayo. Muram kog gitakigan. Imnaon na ning tambal ko. Aron mahuwasan ka. Maayo gani kay namalit kog tambal para hilanat og upo. Nay tubig nagdakon daan. Tugnaw magikayo eh. Imna na lagi ning tambal. Kay habulan ka na ako. Sige na niya ng tambal, Be. Nyasa ng tubig, Sige na, higda na. Kaya bulanti ka. Gaksanon ko, be. Aron mawa ning katugnaw nga akong gibati. Nangurog naman ko. Unsa? Dali na, good. Pare ko gigda. Ngayon gaks ako. Tugnaw kayo. Di ka maluoy na ako. To pa rin ako gigda ba? Paano kita mapasasalamatan? Nasakit yun kahang tinud-anay si Ravi. Mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Kinsay, akong pilion. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado ug gidalit kanato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 1 no sa Kinsay Akong Pilion. So nam ko yung mga file aning mga drama sa hindi pa tantong dugay ba.
na ako yung mga episode, walang nako siya gi-edit ang uban kay na may nag-upload na sa una, no? Di lang nako ibalik ang nanay nag-upload, no? Gawas na nga ning na mga nag-upload pero wa gitiwas ang akong tiwason. Ana lang tingali. Nya subay-subayan pa nako ni akong file, no? Kay daghan pa kay kog drama ni akong file nga kinahanglan pa na akong kumplituhon kay ang ubang episode pangitaonon pa mga ka-listeners ba nga daghan ang takong file are ang problema kay daghang kulang na subayunon pa makitaan pa baka ning mga live streaming uban, no? Pero mapugos ko og ano ba subay sa uban kay tungod wala naman tay mga bag-ong makuha karon kay nahurot naman ni, no, sa mga bag-ong uploader. Nahurot na nila ang mga bagong drama. So, no choice ko, kundi pangitaon ako ang mga kulang sa mga drama nga akong na-save, no? Pangitaon ako ang uban yung mga live streaming para mauna lang akong i-upload kay para naagay po tayo drama, no? Kay ba ko ang uban mangita itong drama ba? Na ako yung mga drama nga murag gamay-gamay na lang kulang. Tingali kadto siguro ako ang pangitaan sa ubang episode. Unya nam to nag-request di ay og itong drama nga No Limit Tangere, no? Ako lang na i-try og edit mga ka-listeners, no? Kaya ang drama ha, ipuli na to na sa Chico Malo kung malugaran akong edit. Mga to mga ka-listeners, no? Yan ako pala biyag taas. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.